nga higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Pobreng milyonaryo! Dili na ako opisina, Rico. Oh, pinsa din yung opisina ha? Imo. Ha? Welcome to your office, Rico. Oh, You heard it right. Imo ning opisina. ay, kung si bugal attorney. Nganong bugal-bugalan tamang ka? Ikaw? Ang apo sa akong amo nga si Don Marco Imperial? Akong bugal-bugalan? I'm not that stupid, Rico. Pero nganong naamang ko'y opisina? Wa man gani ko'y klarong trabaho din he. Unya, doon na ko'y opisina. Igani pa jud kanindot. Mas nindot pa manis imong opisina gani. Sa ako nang giingon, ikaw ang apo ni Don Marco Imperial. Ikaw ang bugtong manununod sa tanan niyang katigayunan here and abroad. Bida yun anang katigayunan eh. Sa dramas di WHP ramang ko pero makadungog anang katigayunan. Naasa rin nas tinuod nga kinabuhi. Rico, sa tinuod lang, ang imong story mo ra gyud tinuod og drama. But it's true. It's real. O kining opisina, imo ni. Mauni ka matuoran nga tinuod ning tanan. Attorney, unya, mag-unsa mo ko din eh. Maghinuktok. Samtang dili pa ka ready nga mukupot sa imong mga responsibilidad, wa pa kini siya gamit. Pero pwede na nga anhin na lang ang imong mga tutorials buhaton. Paanhion na lang nato ang imong mga trainers. Ilang. Di lang. Okay. So, naa naman kay laptop, gamitan na. Pwede ra sa nimo dadon sa bahay. But wait, wa man di kay aircon sa inyo, no? Oops. Oh. Ayaw na ito'y labting bahay ha. Amo tong teritoryo ni Lola. Pasagdi lang yung miss among buhaton nito, okay? Tuod. Doon na rin may dining set. Oh, really? Nice to hear that. Pwede magbinisaya lang ka, attorney. Okay. Pero mas maayo unta nga maginahinay na kagkaton og mga lines kay ngon ana Rico. Kay sooner or later, need magyud ka nga musulti ana. Makigdeal magyud kag mga tao. Pwede naman gud magbinisaya kung messenger lang or janitor. Rico, ayaw na lagi pang ambisyon anang messenger or janitor. Apo ko ka ni Don Marco. Unya mag-messenger ka? Mag-janitor ka? Unya, imo kung paopisinahon din eh. Unsa may masuod sa o sa mga empleyado? Dili importante unsay masud sa ilang o. Tungod kay dili na ilang concern. Ang ilang concern, mao ang ilang mga trabaho. Pero, Okay, speaking of trabaho, may trabaho pa ko. So, biyaan natin ka din ha. Tawagin lang niya ako if may problema ka or pangutana. oh, Bye for now. ay, nako. Nalipay ko ang imong gisulti, attorney. For sure, sa ngadto-ngadto, magkataon na siya pagmahal siyang opisina hangtod ngayon ang hangpon niya ang responsibilidad. Isip o sa ka-imperial. Yes, sir. And I hope it will be sooner, sir. Okay, attorney. Magpaabot ko sa lanaw sa mong report. Okay, sir. Bye, attorney. Pagkawag ko magdahom ngayon ng akong apo, talagsaon kayo ang tao nga dili hangul og kwarta. Talagsaon ra kayo. Dako, aning opisina, hawi. Mas dako ang manis sa opisina atong manager sa bangko. Matay. Muragwa man gud ko'y angay mo lingkod anang likuran ng matutuyok. Dako ang lamisa. Karpited pa jud ang lapit sa lamisa. O ka ng tap-tap diha, unsa na? Laptop, ako kuno na. Lawgawa ini lalo eh. Di pang gani ko kamaumaabli anak. Uy, unsa ba day tuod ng pultahan ng sirato? Tanaw na ko, be. Uy, kwarto? Kuyawa niyo pa sinahagod. Naay kwarto. Kuyawa. Unsa man sa sirado na sa pultahan?
CR? CR tingali. CR dyan lagi. Ay, kuya awain eh. Ako ng kwarto. Ako gining kwarto kay ako ning opisina. Kapiha. Mura mo ko mabungog ini. Manghambog kasi mo kwarta nga wa di mo hagoe. Gusto sino mo ka. Dili ang ipanghambog ang dili na kuan. Ay. Ato na ko sa torneo eh. Di ko mudawat ning opisina ha. Oh. Lain kayo torneo eh. Lain kayo nga mo pahimos kus kwarta nga wa na ko hagoe. Rico, paminaw ha. O, tinuod nga wa ka maghago ini. Pero may katungod ka ining tanan tungod kay apo ka ni Don Marco. Nahasubay ni sa balaod, Rico. Legal ni. O kung gusto ka gyud nga maghago ka, pwes dawata na ang responsibilidad. Tinud-an na ang imong mga trainings aron makamao ka sa angay buhaton. Attorney, di gid ay pwede mo hangyo. O, unsa may mo ihangyo? Messenger lang lagi ko. Promise. Buutan man ko. Nga pagka-messenger. Magkatawa magyud ko nimo, Rico, uy. Nganong ganahan magyud kang mag-messenger? Mauro may bagay na ako. Lagi attorney. Rico, ayaw ra kong idahon ang imong kaugalingon. Wa man ako gidaon akong kaugalingon. Nagsulti na mo ko tinuod. Pwes dili na tinuod karon. Dili ka na basta-basta karon. Usa ka na ka-imperial. Isuda ko na sa imong alimpatakan? Nasuko ka, attorney? Medyo. Oh, uy. Di mo ko ka makasabot, God. Dili ka na pobre. Pero gusto gid ka nga mistake sa pagkapobre. Wa ko makasabot nimo. Wa sa gani ko makasabot nako. Okay. Ingon ani na lang. Inigdayon nimo katog unya. Sa dili pa ka matog ha. Unsa may akong buhaton, attorney? Start dreaming. Ha? Di pa ko matug, magdamgo na ko. Uy, attorney, unsaon na ko magdamgo kung nagmata pa ko? Kalisod ba, ana? Ang akong buot ipasabot, pangambisyon na. Oh, Dream something bigger, Rico. Kanang mahawas na mo sa kalisod. nahawas naman may attorney. Oh, Anis, mao bitaw nga, nagtuo mo mga silingan na uyab ta. Kinakita man nila ang dakong kausaban sa pagpuyo na mo ni Lula. oh, Sumagod. Gipa, imbestigaran man kahakon nimo. Sa wa pa ka magkikita na ako. Nahibaw gyud ka sa among kahimtang. Unya, nag-adto pa gyud ka sa among bay. Sa wa pa mahitabo ang sunog. Nakakita gyud ka sa among mga sitwasyon. Mga kining nahitabo ron namo. Bisan simple lang ang among bagong bay ug di pa kumpleto sa mga kagamitan. Dako na kay na para namo, attorney. Para nako. Hayahay na kay akong pamati, anak. Hawas na kinis kalisod, attorney. Katong imong nakita sa kayan. Nindot kayo among pamati ni Lula adto. Unya, wa pa gani mi matandog ang kwarta sa bangko. Wa kong to na ko magamit ang ATM ang imong gihatag nako. Ay, taas sa akong gisulti, attorney. Ay. Unsa? sorry, sir, ha? Pero naglisod na gid ko ni Rico. Unsa tong imong gisulti? Wa pa'y iban ng iyang kwarta sa bangko. Wa pa gid, sir. Kana iyang gigamit karon, kato pa ng kwarta nga akong gihatag niya as allowance sa iyang training. Katong time nga, wa pa ka magpaila niya. Ingon ni anak siyang mudag amping og kwarta, sir. Mao ganing gusto nako nga ihatag na ngadto niya ang responsibilidad sa pagduma sa akong mga kabtangan. Tungod kay nakasiguro ko nga dili ni mausik. Wa gid duda, anak, sir. Ang problema lang yun, mao ang iyang mentalidad. Nga kontento na gid siya sa simpleng pagpuyo. Wa na gid siya mangandoy og haruhay nga kinabuhi. Unsa gyud kaya makapausab sa nahuna atong bata na? Unsa gyud ka? Hey, humutas akong giluto nga karne norte, oy. Kalami ba ini among pamahaw?
Lahi naman Diyos una, nga mapalit ra gyud taon kog monggos. Balik 5, niya sawaan na mong duha ni Rico. Karon, naa na gyud mi usa ka sakong bugas. Kanus apa ka na mahurot ay? Unya, naa na may daghang dilata, nga dili lang mga sardinas. Naagi beplop, converb, kadaghan, oy. Mura naman gid mig mga korek inis, Rico. Uy, wa pa man di ay manaog tong tawhana. Unsa naman rong orasa? Rico! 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 Yuhu, Rico! Rico! Lagaway ng lula, eh. Rico! Nga naman la! Unsay nga ano? Unsa man di ka mo trabaho? Dili! Absent ko la! Kuanggal ning bata, ablehe gon ni be. Ablehe ne. Magtapol-tapol naman ka. Ablehe ne ba? Sige na. Lula sa uy. Tapugon ba kayo? Unsay katulgon? Nga di man kuno ka mo trabaho. Naunsa man di ay ka. Gitapol ka. Dili ka maikog ni ator nga pwede na natong daghan utang niya o niya imong absen-absenan. Holiday bitaron la. Nalimot de ka? Oh. Sa dairon. Holiday dito, Ron. Sige, katugog balik dito ka. Muna lang kong kaon ni mo. Ay, naku ni mula. Di mata naman ko. Mukaon na lang sa ko. Nahala. O niya, hipusan na ng imong gihigdaan kay anda mo na nakong lamisa. Hagi sa mga lugar eh. Doon si pangatawa dito. Doon nag-aayos diri. Doon nagdebate dito. Pero lingaway ko. Wa ka mangandoy nga mo puyo og high-end subdivision? At tudyo ko po yung anang lingaw nga dapit. Nya, wako makailas mga silingan. Ay, bapahag yung ilaw eh. Ay! Mahilis akong anak si mong tutok, ha? Oy, ikaw man din anoy. Abi man ako si Joel Torre. Ha? Jewel Torres na ni mo. Natungkang bada ako ni mong ulog-ulog, no? Pero mahibaw ka. Doon na rin ang huya pa ng akong anak. Nagtrabaho sa bangko. Ora, kaya numdum ka atong bangko nga nakita ta? Ako nang gida si Ila sa pagbayad ako sa akong atraso dito. Nagkabayad naman ko tanan. Dito sila nagkaila. Mayo noon. Mayon anang klase sa lalaki. Akong gusto nga manguyab sa akong anak. Kanang dunay kalidad. Kanang dunay klaro nga trabaho. Mao nga ikaw, ayaw na lang patuga-tuga, ha? Kay di ka yun makapasar na ko. Unyag makapasar kong ilan eh. Unyag makapasar ko niya. Unsay mong buhaton? Imo gini ko gihagit, ha? Gihagit ko mo! Nga naman tayo ni pa, ha? O saan ang problema ni Rico? Gihagit ko ni Andibal! Wato nila! Wato ko manghagit! Usewa, ha? Usewa! Pa, ayaw lagi tayong pangisog. Hagi pa na tas mga tao, oh. Pananaw! Ila, mao ni tabo ha, mao ni tabo. Iya kong sultihan nga doon na ko rin nanguyab ni mga taga-bangko. Katong bangko nga giprindahan na inyong bayog bikiri ba? O nya, mimbargo na unta. Pero wa na dayon. Kikaila man ako manager mo. Ako gi mong garantor. Tinuod ni pa? Tinuod ni kisulti ni Rico? Oo, ay pagginay ha. Ay pagginay. Ato ang bangko ila. Tanawa dito ang record 15 garantor sa papa. Goodbye ninyong duha. Unsa ka tinuod ang kisulti ni Rico pa? Unsa? My goodness pa! Kadako ko din yung mag-utang kababuton ni Rico. Unya imo na siyang sensayunan pag-insulto. Grabe hago di mo pa. Ay, kung inapasultira, ha? Usay mo di pasabot. Huwag ko'y utang kabubuton. Unsa pa man day pa? Ito parusong tinugan na. Dili isyo karon kung may utang kabubuton ko niya, ha? Ang isyo, mao nga dula sa tuyo ni mo. Maura? Ogwa ka makauyo niya, mao ba? Natural! Usap di ay, ha? Musugot lang ko nga dula sa kabit.
Uya, kamusap? Nganong ingon anak man ka pa? Wa man lagi tao na manguyab si Rico nako. Advance ra kayo ka. Nasakpa na ho gani ha. Pwede tutok ni mo samtang nagngisi ang kanahang dako. Ingna na lang pa. Ubos gid kayo mo pagtan-aw kang Rico. Usam na ay. Ha? Usam na siya? Ha? Wagit ka matinga pa. Nganong nakaila ni ang manager sa bangko? Unya misalig niya nga mo guarantor nimo? Wagit ka matinga ana. Oh, naunsa naman sad ng imong dagway? Nganon di akong dagway la. Di ba pag samot? Ni batig samot. Gabiha sa dimula eh. Bati ba di kog naong? Kagwapa ni mo unya, mubati kog naong? Ay, karaho gyud nimong apuha ka oy. May gyud kay kamubulatik nako sa. Diba, ngano bitaw ka dong? Murag huy-huy magud kaayo ang imong abaga pagsuod nimo. Murabag nakasugat kag problema dito sa gawas. Wala eh. Daghan lang kayo mga butang ani suod sang utok ba? Unya, naigo. Ha? Wa ko kasagangad to. Naigo balagi, nga gamay-gamay naman ang otoka. Naigo raman sila. Medyo dako-dako sa sableron. Nasinso na gamay. Wow! Nindo tagod anak do. Aw, ni asinso na gyud na. Kay sige nagod kag training. Og ambot, unsa nang imong gitrainingan? Lagi la. Kuya, was din ang utok na tulano. Kay murag lastiko ba? May inat. Mao. Pero ay lo sa palabig inat dong kay maputol. Laugawa yung nung imok eh. Wapang yun ko mahimutang siyang gisulti na ako. Ubos bida ay kayo yung pagtanaw na ako. Pero yun tinuod masad. Unsaragod ko. Insaragod ko. Pero, unsas kahiyang bation kun mahibaw siya nga dato na akong apuhan. Kung kwartahan pa ka, aw, ipanghagad tingali niya ang iyang anak diha nimo. Ay, pero bati asad eh. Bati kayo nga magkauyon lang siya na ako tungod lang sa akong kadato. Aw, sa kadato sa akong apuhan di ay. Kanat bibaruan. Mas yun nang kung kami man kanin ni ila magkadayon. Karang dili tungod sa kwarta. Ay, tuog na ko eh. Oh, ngano ni amang ka dinhi? Tuara sa taas ang imong office, Rico. Atorni sad eh. Rico? Atorni, wala kitawon ko'y angay dito. Bas ngayon pa ka. Kung pwede pa lang ako dito. Anong di man pwede? Imo lagi to. Imo tong opisina. Atorni, bagunsa lagi taong ko dito. May imo kong Tagalog trabaho nga adto na ko buhaton dito. Oh, okay ra. Lakaw lang sabi. Atoon rati ka. Doon na lang ko'y dinalian nga trabaho, good. Paabutan lang ko dito. Okay, Atorni. Nadugay-dugay ko da. Nadugay-dugay ko kapot. Wa ka aron matug si Rico. Pero, aware ba siya nga may kwarto ang iyang opisina? Makalagot na ba siya usahay? Tungod sa kagahis iyang o. Pero, at the same time, makalingaw sab. Nagunsa man kasi sa sud. Rick? Oh my God! My goodness! Kasakit pa sa liog ug bukto ni iyang gibuhat, oy! Rico! Rico! Aray, Oo. aray. Oh, hinay lang, hinay lang.
Ngano na kiningon anak man sad ko kang natog. Mura kag nas classroom. Nganong diha man ka nilingkod? Okay naman unta nga sa imong gyud kang lingkuranan kay makasandig ka. O di ba sa imong bedroom? Kay ba ka nga dunay bedroom ning imong office? Oo, attorney. Kay baw. Sakita sa uliog eh. Oh, nahibaw man di ay ka. Unya nganon din himang gyud ka natog. Pila na makakaoras nga natog? Attorney, tagaid na lang akong trabaho, bi, aron di ko makatug. Tagaan bitaw ka. Dili man sa kamo dawat. Attorney, reserve lagi na imong ipatrabaho, uy. Mao gani nga mo undergo ka og training. Nasako lagi ka, attorney. I'm sorry. Pero sabta na sa guguri ko. Sa tinuod lang, no? Kasurrendero na baya ko nimo. Undago rin na to, attorney. Poli ko sa amo. So, ingon anak ra gyud ay kakadali mo give up? Unsa man siya ako mahimo kung gusto na ka mo surrender? Wa gyud ay ka maka-appreciate sa akong gibuhat, Rico. Wa gyud ka makakita sa akong effort nga tabangan ka. Oh, tinuod nga ako ning gibuhat kay gisugo ko. Gisuhulan ko. Pero sultihan ta ka, Rico. Dili na lang ni tungod sa sweldo. Tungod ni kay gusto ko nga masuccessful ka. I know your story. And nakita na ko ang kind of life nga imong gipuy-an. Og nalipay ko nga mauna ni karon ang nahitabo nimo. Mura na sad ko kung nagbasa og novel good og gusto na ko nga ang ending nindot. Kanang ako makita nga gikan sa pinakaubos nga imong gigikanan, moabot ka gid sa pinakataas nga angay nimong maabtan. Nakasabot ka na ko, Rico? Lain pa day ato. Ug unsa man, attorney? Tiguwang na si Don Marco. Kung mawa na niya sa kalibutan, sa gusto ni mong sa dili, ikaw na gyud ang manununod sa iyang tanang katigayunan. Imo na bitaw kong sultihan na, attorney? Bitaw! Gisultihan na ti kaini. Pero kinahanglan nga akong balik-balikon aron ka makasabot. Unsa man? Huwaton pa nimo nga mamatay siya? Una ka mo kat-on sa angay nimong kat-unan? Unsa man? Attorney, musulti lang ko ba? Unsa man? Di mangod ko ganahan mo biya sa mong dapit. Way problema. Kung maoy imong gusto, okay ra. Pero di sa ko gusto nga may bao ang mga tao nga nausab na niya akong pagkatao. Mao gani nga, bisan si Lula, wala ko sulti hibahin, ani. Rico, unfair sad sa imong lula nga dili gid siya may baw sa tinuod. Dili lang tingali una karon pero sa ngadto-ngadto, kinahanglan nga imo gid siyang sultihan sa tinuod. Ang ako ba, basin mamugiraw niya siya. Rico, ayaw ra ko doon nagasula imong kaugalingon anang mga butang nga wa pa mahitabo. Ato ba nga kung unsay need karon? Kanang imong gipanulti ba, puro naman na mga worries ba? Nga dili pa gani ka siguradong mahitabo ba? Og kun pananglit mahitabo man na, maadras naman na ba? Please lang, focus sa unsay naa sa imong atubangan. Ha? Oh, nganong gihatufot man ko nimong tan-aw? Ingon man ka, mo-focus ko sa naas akong atubangan. Ikaw may naas akong atubangan. Kana, may laki gud kay kaana. Uy. Kadiyo sa attorney ha, naninawag. Hello? Ha? Sorry ikaw din eh. Lain mong numero. Oo, bag-o naman kag cellphone no? Okay. Sige. Ingnas Lula nga mahapit ko. Okay, bye. Si Agaw Janjan. Gisugo si Lula, patawag na ko. Wa ko magkuy bagong cellphone si Lula kay nasunog matug apil. Nagbugtok lagi ka, attorney. Moral lagi kang naglagot. Kuyog tabi, dali. Imo palitan si Lula ang cellphone, attorney? Hindi amang ko rin eh. Dili ako'y mo palit. Ikaw. Ha? Uy, mga mahal man na attorney. Di ko ka-afford na, uy. Wala ba ako ni mo taga-igwarta? My God, ni Rico.
Wala ti katagai, kay naa naman kay ATM. And if mag-need ka kwarta pag-withdraw, gamita imong ATM card. Oh, pero... Pero usik na sa oras kung mag-withdraw pa ta karon. Asa man ang imong platinum card? Ha? Katubang gidungan ako hatag sa imong ATM card. Oh, niyara sa pitaka. Asa? Ilisin in taon ng imong pitaka. Uy, naunsa man ka. Oh, naway mga attorney. Grabe yung kakatihigod. Mahadlok man ka mo gasto, good. Di, mangkod. Okay. Unya na ta mag-discuss, ana. O, sige na. Pili nag-cellphone para sa imong lola og para imo. Kining platinum card ang atong gamiton sa pagbayad. Pwede din, attorney. Pwede kaayo. Di ba, gisultihan naman ti ka about ani? Nga kung wakay da nga cash, kini mo ay gamita. Oo, ingon di ka dako. Pero, di lang pwede gamitin og latest jeep. Sige na, Rico. Pagpili na og cellphone para ninyong duha ni lola nimo. Okay, attorney. Oh, si Ila. Nakakita siya na mo, attorney. Patay. Lain sa ruwi siyang ginunguna ron. Kaila to nimong babayhana, Rico? Asang bayan na, attorney? Hahay. Paas if pagyud oy nga wa makakita. Parehas mong duha. Human magkatinutok kay isiglingyo. Imo tong uyab? Dili, attorney, oy. Wa magani ko munguyabad to. Di sad pwede. Kaya di ko kapasar sa papad to, eh. Aw, attorney. Anak nito siya ni Imok. Katubang may utang sa bangko, katubang ako ni grantor. Interesting. Pero later na ta mag-istorya, ana. Mamili na tag cellphone. Attorney, pwede ra matingali adtol na ta mamalit sa pawn shop. Naamay dagkan barato kanabang limitado. Mga ninit man sa dito, attorney. Rico, pwede ba? Ayaw na kong pagtinihik. Og ayaw ko siki ang atong oras nga ni ana ta dinhi. Unya mo ato patag phone shop para mo palit og cellphone nga rimatado. Di, mangkot. Shh, sige na. Mamili na ta. Okay, attorney. Pero ayaw lang kayo ng mahal na. Kana lang bubagay na mong lula ba? Pumahal sa kayo mong paliton, basig kawaton. Ingon ana kalisod i-handle ang imong apo, sir. Imagine, dito gid ni settle sa pinakabarato. Okay ra na, attorney. May katarungan masab siya. Nga tingalig, kawaton kung mahalon na kayo ang ilang cellphone. Labi na siyang lula. Pwede ra na ko siyang regaluhan og mahalon nga cellphone sa umabot nga mga adlaw. Hinoon sad, sir. May sakyanan na ba siya? Wa pa, sir. Walang una nako siya hisguti ana kay nakasiguro ko nga mobalibad gyud. Okay. Pero isiguro lang una kung magkamao ba siyang mo-drive. O kung dili pa, nahibaw ka na unsay angay mong buhaton. Okay, sir. Sige, sir. Wow! Ay, kanindot. Ay, Gagkan mag yung cellphone? oh, siyempre, no. Bag-ugod ka ay ni. Ni apay ka og galingong charger. Ni apay, unsa gani ni, kining ibutang sa dunggan gani. Kani, Earphone, Lola. Aircon? Earphone! Aw! Abi na ko aircon. Para unsa ganin ni? Kana siya la, kung maminaw kag music or mutanaw kag video, o nya, gusto ka nga ikaw rin makadungog, mugamit ka na. Okay kaya. Lagi na. Ay, doon na nagyantaon ko'y karingawan. Ako la, lipay sa kay ko kay duha na akong cellphone. Kining bag-o, panglakaw. Kining daan, pangbay. Da pa man. Oy, si attorney. Okay, kinsa. Hello, attorney? Makamao ba ka mo drive, Rico? Ha? Nangutan na ra kung makamao ba kang mo drive. Mura ka maninog na kuyawan. Di mo ka maumong drive, attorney, oy. Okay. I-enroll di ka sa driving school. Ha? Bye. Diba, attorney? Hello? Hello? Na? Wa naman. Nga nang nag-isgot makag-drive. Palitan ka niyag auto?
Excited man mag-auto? Ang no? O sa lagi palitan ba ta niya, ha? Ha? Sige, ha? Musiga, ginang mata atong mga silingang suyaon ba? Labi na to si Imak, ay pasigaon ko gitong mata ato ba? Unya la, musamot lang pagtuo lang nga. Uyab na ko sa attorney. Aw, di gire uyab. Kabit pa gyud. Paitag yun sa mga tao eh. Ada, bahala kung sa ilang hunahuna, oy. Ang importante nga doon na natay autos, tsa. Masuya lang, sa masuya lang, tsa. Balditaha gyud ni nga kupuhan oy. Ang no? Daghan gud kaing nakaminos nato din he. Dili makadawat nga may asinso ta. Kay may asinso di ay Oh, ta. kawadi ay. Oh, naman ganit tay bagong cellphone, Haskang lawgawa gyud ni mula. Palitan ba lagi tang attorney og auto? Auto. Tarong di ay. Tinarong baya ko dire na. Nagnarong di ka lang ah. Nagminalita man ka? Sabadya. Wa mong ko magminaldita. Unsa man ay palitan ba tag auto ay? Shh. Oy, wa mabanggi ko ni mo tubaga lagi. La, di uy. Ha? Nangutan na ra siya, kamao ba ko mo drive? Himo tingali unta ko niyang driver. Ay. Mayroong lungkot sa iyong mga mata at kay bigat ng iyong dinadala kahit di mo man sabihin paghihirap mo'y nadarama ko rin. Narito ang mga palad ko, handang dumamay ko. Ay, siya! Nya! Saan kayo na? Kuyahuan mo tani mo'y! Ano ko ha? Ang kinagawas-iwas? Ay, abang boy ba? Kusa ko kayo ni boy, ha? Yung ipaglabay ang mga pinalit yung kusa mga nek, ha? Kisa kunto mo? Nausa lagi ka? Ay, kung patagin pa ha? Tumaga kung nausa ka! Naglagot ka ni Rico! Naglagot ka niya! Hindi matutuhan. Yusa ka man, ha? Ha? Yusa ka niya? Kay, dugmo ko itong dagwa ito. Ha? Yusa ka niya, ha? Papa! Ayaw ba yan ha? Oo, magkukuniyon sa Ha? Yung ka kay, naglagot ka niya. Pagklaro ka, di ba? Nakakita mo ko nila tong abogada, be. Namalit silang cellphone. Gipalitan tigalig bagong cellphone tong kanahan. Maura ka? Oh! Kakagwang ba? Naglagot sa ko na ako pa. Nganong naglagot ko nga nagtanaw nila. Ano, yapag na? Usaman, nakagusto ka itong kanahan? Ha, ila? Nakagusto ka niya? I don't know, sir. Pero according to Rico, wagani ko na siya manguyab atong babayhana kay dili man kuno siya makapasar sa amahan ini. Sounds interesting. Okay. Paimbestigari ang pamilya ng babayhana, labi na ang amahan. Okay, sir. Mauni ang akong nagather nga information, sir. Her name is Elaha, and the father is Suzimoha, half Filipino, half Chinese. Doon na sila bakery sa ilang area ni Rico. Ang mother ining Ella mao si Vera ha, usa ka nurse sa Canada. And what's more interesting, sir, is that kini ko no si Suzimoha atong client sa bangko. In fact, bag-o na siya nga nakabayad sa iyang utang nga si Rico mo ay garantor. Unsa? How did it happen? Well, according to the bank's manager, dito sa iyang office si Rico that time, I think katuning nag-open ko og account ni Rico. Yes, mauni nga date. Nakahinumdum ko. While gi-process ang account ni Rico, ako siyang gibilin sa opisina sa manager. So, dito kini si Suzimo ha, mihangyo sa manager nga i-extend pa ang iyang pagbayad sa iyang loan nga long overdue na. Og mao to,
nga nahimong guarantor si Rico. Sa ato pa, dakog utang kaubuton kang Rico kining tawhana. Yes, sir. Unya, wa siya makauyon kang Rico para sa iyang anak. According to my sources, sir, yes. Pues, tagaan na tog leksyon kadtong tawhana. Dili. Kabuang ko dili. Gano man eh. Ngano ka pa? Unsa man na? Ika sa bangko. Doon na pa kuno ko'y bayranan nga mga interes. Kawa mabayri. Unsa? Uy, hala. Unsa dito itong gibayran? Basahan kong usap. Sa? Ato na tong pangkubi. Asa matay mo resibo? Katong tanang papel, asa to? Ang tama to tanan pa. At tuon tayo na tong bangko. Si Piolo. Tawagi si Piolo, be. Kinsa piulo ba? Tubang taga-bangko nga na misita ni mo. Paibawa siya bahid, ane. Tukan ang sa Australia pa. Atong usang adlaw pa yung flight. Usa? Uy, pero, paibawa lang. Basin may magkuntak pa siya nga, mga tabang na to. Di na lagot na manghasol og tao pa, uy. Kita'y mga to na. Ako'y matubang sa manager. Hindi kaya ni Papa may kawas, uy. Ganun di ba sad pwede kaming duhang matubang, uy? Sula ba ini? Ano man ni? Imbis manay problema, ni ano man sad ni? Si Papa, ni gawas na. Paita. Oh, nga naman dahil pa. Pabayaran gid nila? Pabayaran kyut. Naamlito sa akong pirmahan nga katong akong gibayaran ang principal amount naman to. Papailabot sa interest. Unsa? Ang pait, kay gitagaan lang kong 15 days. Karon mabayaran ang 130,255. Ako'y matubang sa manager, be. Ayaw na. Pitaan ko ni paagi. Pero pa, Paligya ko to motor. laoy, pila naman itay halin ato pa, oy nga daan naman to. Basta. Kay pagitaan ko na rin paagi. Yes, sir. Padaw na ko gawa, sir. Pa, nagkakita ka? Oh, Nagtrabaho na si Dini pa? Hagdoon ako pa. ayaw. Pero pa, basi pa rin makatabang siya nato. Mamauli na pa. Asa dito, attorney? Di ba, giingnan ti ka nga i-enroll ti ka sa driving school? Ha? Uy! Tinuod ito, attorney? Abay na og komedya. Komedyante ka day kog naong, Rico? Ha? Every time ang doon ako isulti, magtuo mang godayon ka nga nagkomedya ko. Sorry, attorney. Tood, kumusta naman ni girl? Ha? One of these days, mudool ni mo ang iyang amahan. Ha? Sino imo? Ngano di, attorney? Ngano di sino imo, attorney? Naunsa di siya? Oh, abot na ta. Oh. Mo apply dayon tag imong driver's license. Aron ini man sa imong driving course, may lisensya ka na dayon. Tara! Grabe. Kuwang naman ni mo pagayoon. Pagayuan na lang. Naikog pa mo ka, oy. Biset. Pa! Ngayon ka? Ay, ako parinting tihik. Interesado ko sa akong motor. Pero kuwang lang niya pagayoon. Gago. Hayoon ang 15,000 akong motor. Yabang siya. Pa, 1 week na lang ba ya? Ato na lang kang paibawon sa mama. Ayaw lang lagi. Masulban rin na to. Ang pangutana, unsaon? Mangutang ko. Doon ay mapautang ang amount? Kung doon na mag-need ginag collateral. O niya, unsanap sa imong i-collateral? Ang bakery na sad? Mahay mo, bayla. Ay lang kung apil akong problema, eh. Apil pa man ka. Basagdi ko. Ako rin sulban din, eh. Apil kong problema, eh.
Kaya na ko ni. Trapo! Trapo mo diha! Mupalit na lang kong trapo, uy. Nagumpra na kong kusang kasakong trapo. Ay pagpalit-palit ang sila. Ay, Trapo! Trapo mo diha! Trapo! Anong namaligya pa man kag trapo nga dakop naman ka? Ay, kana kay na maligya pa kog trapo. Wa pa ko madato. Pero sige lang, murag hapit na ko madato. Be, paliti kog trapo aron madato na ko. Ay mo palit gid ko uy. Aron di ko nimo kalimtan kung madato ka na. Ana. Oy, trapo! Si imo Trapo! murag mo palit. Ay, di ko mo baligya niya oy. Kanang nakaminos na mo. Che, na lang niya. Kaguwang ni sila. Ay, huwag kinabulingin ako. Psst! Trapo! Oy! Usaman! Baligya na, dili! Dili. Ay! Hilas! Mag-usay kalidad! Ah! ngano ka pa? Hilas kitiguaga! Murag si Kinsa! Ha! Murag langaw nga! Nagatungtong sa bukubukos kabaw! Nagtunga kabaw sa siya! Kisa ba ipasabot ni mo pa? Kisa mo kontra? May lain pa! Ang apuhan ni Rico! Akong gitawag kay mo palit kong trapo! Di bitaw baligya! Kay di ko nung baligya yung trapo! Hilas! Oh. Abi na kung nipalit na kag usa ka sa akong trapo, aron di na ta mo palitin ng sela. Huwag kay klaro pa, uy. Kuya, huwag gud ni mula. Lagot kayo tos ni Imok. Oo, siya nanguna. Wa ko niya tawgas ako ngan. Gisit-sitan ako niya. Gitawag pa ang trapo. Sit-sit pa. Trapo ra gyud ako siyang pananaw. Ha? Ay, saglit to sila, oy. Atot lang tong iyampo. Di ko mo ampo ato niya ay. Kadaghang nagkinahanglang iampo. Siya gyud. Bahala siya. La, ingon ba yung Ginoo higugmaay mong kaaway? Kano sa man nagingon ang Ginoo? Hey, langgawa gyud ni mula. Joke ra to, Lord, ha? Joke. Bitaw la, dito na to usikag panahon sino Imok eh. Malangay atong pagkasenso ana. Ay, sige na gyud ning atong pag-asenso dong. Oh, unsa di ay balita dong? Unsa di ay balita? Hapit na ko makamao mong drive la. Shh, ayok sapa. Tinuod ka dong. Agoy maka-auto na gyud ay tayo. Lula gyud uy. Asa man may butang auto? Sa atop? Ay, no, ay daghang parkinganan nga paabangan, oy. La, di na sa tamang imbisyon ana oy. Ang importante lang gyud nga di na gyud ta magutman. Mao gyud pinaka-importante. Yes, correct ka dyan, apo ko. Pasalamat gyud ta ana ni Lord. Mao nga ayaw pag minaldita. Aron padayon ng kaluyan ni Lord. Sige. Dili na ko magminaldita. Pero kung onhan ko, amo sukol sad ko, oy. Botang eh. Kay bao ko! Hindi kilang tawag-tawagan pa ko! Pa, ngano ka pa? Nanawag ang taga-bangko. Nag-remind lang ko nung hapit na mag-expire ang 15 days. Hala, niyon saan man na pa? Manto ko niya. Dunam ko'y 20,000 dire. Ako lang ng iula. Dawaton ka na pa. Abala lang mo dawat sa dire basta kay niyanto ko. O yung dili sila mo dawat. O yung ila tayo ikiha. Lain na silang problema pa. Hey! Pibawa na lang yun natos, mama. Bahala nagkasabaan ta. O, di ba? Muduol ta sa uyab nga bugada ni Rico. Ha? Pagpili pa. Di pwede nga watay duulon pa. Pagpili lang. Unsa man si mama? Or ang abogada nga uyab ni Rico? Unya ko pa ibaw tang mama ni mo. So di ka mo dawat kasaba ni mama. O, di sila si Rico itong duulon. Sige. Pagkasaba lang kong mama ni mo. Basta kay di na kita mo doon atong hambugiro nga Rico. Nakabayad na si Mr. Hasa iyang interest, sir. Wa siya mo duol ni Rico. Tingali, nagpadaang yang asawa nga nurse sa Canada. Mau ba?
So, kumusta ang driving classes ni Rico? Hapit na siyang mahuman, sir. O, dali ra kayo siyang nakatuon. Good, good. By the way, sir, ako na naandam ang mga papers para sa iyang change of name, sir. Actually, family name. Okay. So, hinay-hinay na og discuss niya. Okay, sir. Maguna-una na ko unsa nga sakyanan nga akong ihatag niya. Dili ba maayo, sir, nga siya lang ang atong papilion? Tingali unyag, balibaran na sa niya ang imong ihatag. Okay, sige. Di na lang ko manghilabot. Okay, sir. Hey! Wa ka malipay nga doon na ka na lisensya? Lipay, attorney, ay. Dilaw ka to ba, nga, mura lang ko gadamgo. Hagpiragod ko ng andoy nga makatunog drive o makabatong lisensya kay mga play ko pagka-driver. Pres, dili na kinahanglan nga mga apply ka pagka-driver. Mga play lang gud ko, attorney. Pero nimo ko ma-apply. Unsa? Mauna iyang gusto, sir. Nga himuon ako siyang driver. Nilabad yun ang akong usay mong apo, sir. Ano yung kahang di man siya gustong mahayahay ang iyang kinabuhi? Hayahay na lagi ko no iyang kinabuhi, sir. Kontento na kuno kaayos sa iyang kahimtang karon. Unsa ba akong buhaton, sir? Okay. Kay gusto mangyod ka siyang mag-driver. Ingna siya. Nga siya na'y akong driver. Unsa? Uy, kanindot ana, Rico. Dako gyud kag sweldo ana kay milyonaryo ang imong amo. Wa pa man kumutando la. Ha? Uy, ngano wa man kamo tando dayon? Ay, susay ko ging na, balibad ka. Kabalibaron bitaw ko la. Unsa? Yabag ka man di ay? Nganong mo balibad man ka? Basta, Ayog balibad ha? Ayaw gyud. Ayaw gyud pagpalibad. Tawgi si Atty. Be, ing nga musugot ka. Dali ah! attorney, di gyud ay pwede nga ikaw li akong amo? Ikaw li ako drivean ba? Aw, imong sakyanan ba? Dili lagi mahitabo nga mahimo ko nimong amo. Kay apo ka sa akong amo. Meaning, amo sa tika. Nganong madlok magyud kang mo drive ni Don Marco? Chance na gani unta na nga magkaila-ila gid mo. Makaila siya nimo og makaila pug kaniya. Maunay chance nga magka-banding mo. Sige na lang. Sugot na lang ko. Unang adlaw na ako nga mo drive. Kunid dumarko na. Aw, akong lolo di eh. Pero lain na yung itawag niyang lulo eh. Di ba tingali ko makalitok? Kadugay gud nimong nakahuman og ilis. Malate ka ana. Gani na ram ko na humanog ilis la. Nanudlay naman ko. Mao lagi. Nanodlay ka. Pero sige kag usap-usap sa imong hinapay. Ngano sige magkag-usap-usap. Ngawa man na mausap ang imong dagway. Maura man gihapon na. Lawgaw, wag yun ni mula oy. Pagdali diha, oy. Katingalig, mapula ang pinabot nimo ang imong amo. Nga amo ni attorney. Oo, lagi la, lagi. Sige. Lakaw na, lakaw na. Lakaw na. Oo, lagi lula. Yeriko! Yeriko! Nanangita ni mo auto! Nindot kayo auto! Uy, auto nangita nimo? Dili tao. Kisa ng auto. Naabot na sa among lugar. Bay! Bay. Kisa ng auto. Kisa ba'y sakay ala? Ay, ngita mo ng Rico, bay. Rico ba? Apo sila. Mao ba? Oo. Oo. Wow! Oh. Kanina to ng auto, ha, God! Yayamanin! Kinsa na pa? Kinsa sa kay anak? Hindi to ba sulti na. Yayamanin. Si Rico ang gipangitana, day. Ha? Oh. Sila si Rico, ay. Ano pa doon na din, eh. Oh, doon ko. Kinsa man day ka,
Na. Ano nangita man ni Rico? Maog mang driver og ni balay pikas. Uy. Si Rico ni puli og drive? Mauna ni mo drive si Rico, no? Yawa Rico, ha? Maya naman kayo mo drive? Ha? Ay! Ay, Nang! Wa naman ko kaabot. Mao tong sakyanan. Oo. Mao to gidrive ni Rico. Kinsa dito ng sala? Kamao ni mo drive si Rico? Nindot lagi kitog auto, no? Ay, mao tong bag-on niyang amo. Amo to ni Attorney Jane. Dili na si Attorney ang amo. Kadto na si Don. Kinsa ba ito pangalan to eh? Basta kay Don. Don Pipot. Mayo kang mo drive. Kung dili lang hinay ang pagpadagan, dili mailhan nga bago ka lang nakato. Salamat. Dili yung nata mo diretso sa opisina. Asa ba dito? Sa mansyon. Oh. Maune ang akong pinuyanan. Drako kayo. Pero ako lang usa nagpuyo. O pipila ka mga katabang. Hadukat ni uy. Wa kay abatin ni kagabi. Dali. Akong ipakita nimo ang library. Tuwa dito ang mga larawan sa atong pamilya. Inyo ra sir oy. Rico, Sorry. akong ipakita nimo ang ulagway sa imong amahan. Tanawa, mao ka ng mga hulagway sa imong amahan. Kini, sa bata pa siya. Kini, mga 12 anyos tingali siya ini. O kini, mga 20 anyos siya ini. Wow. Gwapuha gud sa akong papa. O ganogon nga wa mo magkaila sa buhi pa siya. Unsa man na mo pagkaila. Gipasagdaman niya akong mama. Wa man niya pangasawa. Ay, Unsa sad niya pagpangasawa nga pobre man kaya akong mama. Kaya baw tingali siya nga dito di ka musugot. Mangutan ako sir. Kung ibaw pa ka ato nga doon na siya uyab nga pobre unya iyang nabuntisan. Musugot ka ba? Or basin nisulti na yun siya nimo og wag yun ka musugot. Kaya di ka makadawat sa akong mama. Sakto ko sir? Sakto ko sir no? sayop ka, Rico. Dili mahitabo nga kung isalikway ang imong inahan kung nahibaw palang yun ko. We, hibaw na mo mga dato sir eh. Rico, angay kang masayod. Ang akong inahan, katabang lang sa pamilya sa kong amahan. Oh. Mo nga wa ko'y katarungang musalikway sa imong inahan. Basin imor ko giatik sir ha? Sure ka? Katabang si imong papa ang imong mama? Maunay akong naibawan nga istorya sa akong mga ginikanan. Wasab tingali ko nila istorya higbakak. Oh. Dili ko matapobre, Rico. Maunay timan eh. Sa ato pa di ay wa lang yung tilud asa kong amahan si mama. Ay, luoy ang mama eh. Mao nga ko'y mga yung pasaylo ni mo, Rico, o sa inyong pamilya. Gusto kong mag-isolte si mga apuhan. Ayaw ba yun? Ha? Ayaw lang yun sir. Ayaw lang sa yun. Pero nga naman. Sir, pasensya na ha, pero di ba ko andam musulti niya? Unya na lang yun. Unya na akong andam na ko. Pero... Sabta lang ko sir. Muhangyo lang ko. Sige.
Magagadlan ko nimo. Salamat. Mahimo ba nga ako na sa imuhang niyo? Unsa man, sir? Mahimo bang imo na kung sangpiton og lolo og dili, sir? Oh, Mahimo ba? pasensya na, sir, ha? Pero, di pa gid lagi ko ready. Sabta lang yun una ko, sir. Sige. Magpaabot lang ko. Magpaabot lang ko kanus akagad makadawat nako diha sa imong kasing-kasing. Ay, sus! Ang atong mga silingan, oy! Perting ko buta. Makamao ba da ikuno kang mo drive? O kinsa ko no tong nag-auto? Na, basta lagi kay dili gyud sila makatuo sa ilang nakita ganina. Si Imok gyud kay way tingog-tingog. Pitok-pitok lang mata. Ay, unbot unsay dito siyang huna-huna ganina. Oh, nga naman ka. Mura man lagi kag nagluya. Ha? Kukuan na. Nabaguhan ang tingali ko sa akong pag-drive. Kulba sa daw, eh. Maanad na ka sa kadugayan, apo. Unsa man ng imong agawon. Okay ra. Di-restricto. Kanang nianhiman ko na to siya. Nganong nianhiman to siya? Okay raman siya la. Wala problema. Aw, dili gyud ito siya arte kay nianhigod siya sa atong lugar. Oo. O niya, pila may imong sweldo. Oh, ha? Mao niya ang problema, attorney. Pili akong isultin lula. Ang moingon ko niya nga, wako sweldo. Na nga 20,000. Ha? Katuhuan ka na, attorney? Driver bodyguard ang imong trabaho. Og dato ang imong amo. Maunay ipagawas nga istorya, Rico. Di ka pa man gyud ka magpaila nga apo ka gyud ni Don Marco Imperial. Di pa lagi ko andam, attorney. Pero, sige, salamat ha. Kana maoy akong ipalakaw nga istorya. Tuod. Nag-need ka og imong kaugalingong sakyanan. Oh. Mupalit ka gyud asap. Oh, Aw, unsa man? Ganahan ka og motor? ha? Oh, mas maayo nga may motor ka. Aron do na kay sakyan paingon sa imong trabaho o sa imong pagpauli. Or mas gusto kag auto? Unsa may imong ganahan? Di lang sa kuha na, attorney, oy. Ay, ni Rico. Nagkinahanglan ka og sakyanan aron dili ka malangay. Okay, sige. Ako na lang magbuot. Motor na lang aron dili kaayo issue sa inyong lugar. Nahibaw ko nga mao na imong irason para mobalibad ka. Salamat, attorney. Uy, pagkanahan nga Rico ay. Wapo motor na. Si Rico to pa? Ay, naadi ka diha ila. Nindot iyong motor pa no? Murag mahalon? Klaro kang inutang. Naanas na ka ng imong pagka-judgmental pa. Nga no, maka-afford siya og cash, ha? Unsa siya, manager? Di na lang ta paglalis, ada pa, uy. Sige na, eh. Muasis una ako sa bakery. Aris ako. Nagdimbar to si Rico ay. At ako pag yung ganahan ka motor. Agi pa ibog ko na. Hey! Oh, nganong kisaw man kaing mga tao sa gawas? Ngano ka? Uy, si Rico. Tanawa la! Uy! Hala! Kanindot! Maudi ay, kisaw ang mga tao kay okay na kayo, nindot kay kag motor. Dong, pasuwayaon niya ko, anak. Uy, sigurado la!
pero palitan sa tigang helmet, una ka mo angkas nako. Ay, dili ko mo angkas ni mo. Ako mismo mo drive, anak. Oh. Oh. Si Awa, yun mo lang, oy. Alam nyo, wako makomedyan, no. Makamaobay ako mapadagag motor. Walang ko'y lisensya. Ha? Sigurado ka la? Lagi. Ah, sawayan ba? Wala ka musulti na ko nga, kamao ka mo drive. Aw, walang. Kay wa man kinahanglan na. Wa man sa tayo madriban. Pero karon nga ni anan ne. Kasako na nakay ko, kasakyan na nakay ko. Be, sakay ko, be. Sakay ka. Storage as sood labi, tanala. Ay, ipasod una ng motor sa gate. Kay tingali ka wato na. Masakto ka anis atong gamayng tugaran la? Isod sa bahay. Dako pabita ng hawan. Pindutan yung sa pamati, uy. Kinabuntag, inigawas na ko sa amo. Hapitan ang mata ni anak ko. Misamot pa yun karon nga, nagmotor na ko. Dupi artista na ko ining kahimtaang nga da. Oh, uy, sinabi mo. Lainag tinanawan, eh. Bad trip tayo. Oh, uy, sila. Ay, good trip na yun. Ay, pero igo dyan ko sa tanaw ini. Lisod kayo pasaron sino imok. Nganong wa ka pa may uyab, kasakto ka naman sa pangidaron. O hitsuraan ka sa... Walang. Pero imposibleng wa kay nagustuhan. Oh, naasab good. Nganong di ka man mangulitaw. Di ko kapasar sa papa. Kay nagkaminos yung pagkatao. Anak yun na, sir. Aw pangitag laing babae, kanang magkadawat sa imong pagkatao bisan unsa ka. O dili tungod lang sa kwartahan ka. Wa pa masago kitaglain, sir. Siya pa may akong nagustuhan. O nyaw sa may imong plano. Oh, wa lang. Tanaw-tanaw lang. Uy, naong sa maning bata. Pangulitaw, he. Ako'y bahala sa amahan. Ha? Unsa man nimo, sir? Basta, ako rin bahala niya. Dili mahimong iya kang idaon. Apo, tagok ka. Sir, basig nakalimot ka nga, wa pa mahibaw ang mga tao bahin ana. Kung di pasad ko nimo opisyal nga apo kay lahi man kong apelyido. Wa pa sa kumudawat ana. Ay, nalimot tuod ko na. O bahin anang pagpanguyab, sir. Pwede ako na lang ng mga butanga. Ayaw na nagkapila, sir. Pero nagkaminos ni mo tong tawhana. Okay ra na, sir, wala problema. Di sa ko ganahan nga makadawat siya nako tungod lang kay imo kong apo. Di masa ko ganahan ana. Oh, sige. Gusto ka sa. Pero kung magkinahanglan ka sa kong tabang, ayaw panagana pagsulti. May numero ka na nako. Anytime pwede kang manawag nako. Salamat, sir. Asa matron, sir? Diretso lang sa opisina. Okay, sir. Ninduta gyud limpyuhan ining sawg nga puti, ay. Unya silaw. La, kabantay ko ba? Di na lagi kayo kalagan. Kailagan day ka. Di ay. Di manggod ko laagan, God. Manindara ba akong trapo? Laag day na. Laag yapon. Pero may kapuslanan. Ah. Wala katingaw si Lola. Pilde! Bata. Sa una, kung magsaray-saray kong trapo, makahapit-hapit manggid kong chismis. Pero karon, iko naman lang kung muhatod sa akong mga soke. Di naman ko kahapit-hapit ang chismis dong, kaya makakita naman nung kuglalis. Maon niya karon kita naman sa ang chismis. Sa ato pala, wadi ay kay amiga sa gawas. Oh, naapa man gihapon, oy. Pero maihap na lang ang dili fake. Mao nga, mas ganahan nilang ko nga magpuyo din his bay.
Labi pa nga malingaw ko magtanaw-tanaw nga dako na gid ni atong lugar. Doon na natay taas. Ganahan gani unta kong magbalik-balik og sa kakanaog. Kiyawan lang sad ko. Kay dato'y kausa nga daliyat ko natagak. Naugawa yun mo, Loy. Pag hinay yun sa haganan, ha? Lisod na bang tiguang, mapi ang simbak ko lang. Sus. Maubitaw nga wa na ko mo usab. Og maghinay na gyud ko ay kun mo sa kakanaog ko. Manggunit na gyud tan kog maayo sa gunitanan. La, unsa kahala kung pabutangan na lang niya itong elevator? Kaya itong bahay ba? Aron dili lang kamago pagsakag kanaog. Nindotoy! Asan ni may butang ang elevator? Sa gawas? Kana lang elevator nga, usara ka tao masudla. Kiyawa. Kiyawa. Pilasa na ka nataan na dam na. Samot na gyud ning atong mga silingan nga suyaon at takehon na gyud. Kita lingag-ngag. Ay noon, pwede man sa butangan ni atong bay. Kay bisa gamay rin eh. Hawan man. Kay wa man tay mga gamit. Lano. Ganahan sa DJ ka lang. Lano. Katawa lagi ka. Kinsa may di ganahan eh. Pero maulagi. Mura gitag doon ay kwarta. Ikapataod anang elevator. Wa man gani tay laing mga gamit ani atong bay. Atong baso tagsara man gyud gani ta. Atong kutsara tagsara sad ta. Hasta plato tagsara. Pero asin so na biya tala. Kay doon na naman tayo tinidor. Oo. Bintaha na lang. Pero okay ra sad ni oy. Nga wa kaayo tay gamit kay gamay ra tag hugasanan. Pero la, kung doon na yung mamisita na to, wata ikapagamit. Natural. Kesa man sa mamisita nato nga wa man sad. Aw, si Atty. Day na. Muanhira ba da ito usahay? Di na to muanhila, oy. Kay ako na tong giingnan nga, di na magsiganhi. Para likas chismis. Bitaw na. Manta tog tinuod kay Okera. Kauyon di ka nga turni para nako la? Yes! Kauyon kaaya. Sobra pas kauyon. Ano man ka? Da. Unsa ka kung si attorney akong panguyaban? Attorney, gabi sa din nagkatawa, attorney. Sipa man kayo? Pananglit na ganitong ako, attorney. Wa mo kumingon nga manguyab gyud ko nimo. Pananglit ra, example ba, example. Okay. Rico, don't get me wrong, ha? Kuan, manggod. Malingaw mo yung kunimo, uy. Okay raman sa attorney. Kasabot naman sa ko. Sky and soil ba yata? Ha? Unsay sky and... Ha? Buti mo ipasabot, langit o yuta. Oh, ikaw langit, ako yuta. Unsaragod ko, kinsaragod ko. Ay, oh my God. Grabe katawa yung attorney. Nakahilak ko kinatawa ni Rico. Okay, paminaw ha. Wa ti ka kataw tungod kay gidown ti ka. In the first place, dili ti ka pwedeng i-down kay between hatong duha, ikaw ang langit ug ako ang yuta. Bugal-bugal di attorney. Oh, ako magbugal-bugal, uy, Rico. Kay bawa ka unsa akong gikatawan? Tungod kay random ra mo ko kay kag nangutanan ako about ana. Kung okay ra ba ko kung pananglit nga manguyab ka nako? Oo. Naglibog sad ko nganong nakauna-una ka ana. Nga doon naman unta kay Crash. Kung magkula attorney, kining ganahan magud akong lula nimo. What? Alam no? Nisamot. Attorney, ay mo parang ko attorney. Oh, di ba natakdan ka sa kong katawa, no? Wa, lagi ko kasabot ni mo attorney. Ngano ni katawa ka, oy. Okay, sige. Dili na.
Dili na ko makatawa. I'm sorry. Oh. Rico, Oh, I have to tell you this. unsa man? I'm gay. Ha? Tepat ba? Dili ka tinuod ka babay attorney? Mo ba na? Ikaw, Rico ba? Dili naman unta ko makatawa, uy. Unsa di katawan na attorney? Di lagi ko kagit si mo attorney. My God, Rico. Gikutasan yung kong katawa, da. Klaro man. But anyway, thank you, ha. Murag, dugay-dugay na yung panahon nga. Wa ko magkatawa og ingon adto. Okay. Ako ning klarohon kanang masabtan gid nimo. Tomboy ko. Ha? Di ka mo too? Gusto kang makakita sa akong girlfriend? Pakit unti ka. Ayaw na. Pero, tayo para good attorney. Kagwapa ni mo attorney. Kaseksi ni mo. Really? Oh! Thank you, ha. Pero, maunay tinuod. Mao nga ayaw na pagunahon na og unsa pa about na ako, okay? Ni ako para nimo strictly for business. Walang personalan ning ato. Trabaho lang. Rico! Oh! Naon sa makala? Wala kay dapan. Ay, sirado ang bikiri nilang imok. Ay, nagwilga ko no ang bikir og mga tindira. Kay wa man di ay sweldo. Ha? Sure ka la? Ay, gawas dito, be. Pero makahibaw ka sa istorya sa mga tao. Sila'y sumsuman ron sa chismes. Oh, di na sa di kita. Laos na di tala. Oh? Sila sa di ang sikat. Hasta chismes na isikat na ilaos. Yabag man yung kariko. Ay. Basta kay mauna istorya dito sa mga tao sa gawas. Lugawa, good. La, unya sa ila. Ay, ambot. Wa may nagisgot ni Hila. Ay, salamat. Wa di siya maapil. Oh, mauna na. Kusog ka as imok mo down na to. Ubus gud kaayo tas iyang pananaw. Labi na gud nimo, oh. Pero, unsa naman ni Ron? Wa man di ay siya hatag-hatag og sweldo sa mga tao. Muadto kuno tos libor ang ilang mga tao ay Na, patay sino imok. nao lagi. Nga dili gid unta maghinilas. Unsaon nga mapahitasan man kaayo. Mirisen niya. Uy, lala. Isa pa yung anala, uy. Masuko si Lord, anak. Oh, di ay sa. Oh. Ay, sorry, Lord. Kana. Sorry. Pero tao lang po. Pero unsaon man gud sa to si imok? Grabe ka mapahitasan. Unsa ano ba lang nato pa? Wala gyud ko indawgi atubang sa mga tao ani. Di na ko kagawas ini. Pasurob na ko og bas og shell. Ikaw na nari mong isulti pa? Sayo ra gyud kayo nimo? Ilobilay. Ako lang pag-aal sitwasyon. Pero mura nagbuliki akong uos karaban. Ngano ningon ani man sa di pa oy? Ngano wa ba kay sweldo nila? Okay ra man ang kita sa bakery. Asa may kwarta ngano wa man ka makasweldo nila sud 5 ka buwan? Ako magud-untang gi-invest. Unsa invest? Nagtukod kag laing negosyo? O nya kwartas mga tawo imong gigamit? Online sabong. Unsa? Luoy na unsa man in taon ka pa. Uy, unsa man imo paghuna-huna? Nakadaw mangugog kaduhagod. Unya? Aw, ginimalas sa bislod ng mga adlaw. Mauto nga gusto gyud ko magkabawi. Sa laktod ka pagkasulti pa. Nahitabo ni problema tungod sa imong pagpanugal. Online gaming manggod na. Sugal gihapon na pa. Bisag unsa pa imong itawag ana nanugal ka. Unya ni gamit ka sportless mga tao. Pawas na ilabi. Kaya bisamot ka naman ako di mo. Unya busubog to sa labor ang mga tao pa. Unsaon naman lang nimo ha? Pa? Unsaon nimo? Mupalit na kong form, eh.
Wala mo daan ni Lula. Nang pinakitaan nga baywang tikwan. Tagsaming Lula ron mukumog sa namang daanan. Dila ko ng kama nga mahalon kay mahal. Oh, uy, hala. Si Ila magyun ang nagdagal og nagila ko. Oh. Ila! Ila! Kaniyot ha! Ako una nang ipark ang motor, kaniyot lang. Muna mo problema karon. Wa pa kay bawa ini ako mama. Kuyawan masagog ko masumbong kay niingon na biyata siya. Nga kung maghatag paglaing problema niya sa papa, makigbuwag na gid siya. Hala no? Di sa ko gusto magbuwag sila. Ako kuyawan ba kung masumbong na sa labor ang mga tao. Ikihamag yun, me. Samot ka ng problema. Patabang tadi, Atty. Jane. Atty. man gyud siya. Kaya ba gyud siya unsay buhaton? Pero... Ako ray bahala. Kung na, aron ikaw di musulti niya sa tanan. Mauwaw man ko. Gusto magkakamusulbad yung problema. Patabang ta niya. Tanan na yun. Dakpon unya ta. Ha? Nga naman. Wa man ko'y helmet. Ha? Udi no. Bakra minunta ka na ako. Bili lang sana akong motor diha. Magtaksi lang ta padung sa iyang... Ay, time pa. Wa man diri opisina. Kadiyot. Ako sa siyang tawagan ha. Kadiyot lang. Mauni problema, attorney. Okay. Excuse na nimo ha. Magsulti lang mi ni Rico nga kamera. Okay, attorney. Direta Rico. Matabangan naman nato sila attorney no. Rico. Imo na sang dupan sa iyang sa ang amahan anang Ella? Mga natong tawhana, Rico. Dili ra pa to makamaumutan augot ang kabubuton. Attorney. Okay ra unta kung di pa apektado si Ila. Bahala lag unta tos no imok. Pero problemado man gud si Ila, attorney. Sige na, attorney. Ato na pa'y baon si Don Marco. Ano lang, attorney, uy. Di na lang nato siya pa'y good. Rico. Kato lang akong kwarta gamiton, attorney. Katong nasa bangko ba? Wa mo to iban. Naiban na dito katong ipalit og motor og cellphone. Ay, gambay na lang dito, attorney, no? Saan din ako pagtabang sa ila? Itogyan ako tanan kung gusto kagyong mutabang niya. Kanang dili magkabuwag yung girikanan, attorney. Sige, attorney, ha? Ikaw na bahala, attorney. Ako? Yes. Ikaw ko na mo ibahala. Kaya nagsabot na ko na mo ni Don Marco nga kung bahin ni Ella, ikaw rin bahala. Pero, So, unsa may imong gustong mahitabo? kuan, Sige na. Aron mabuhatan na nato og kasabutan nga permahan ni Ella. ha? Lukaw. Kuan, kining... Sige na. Unsay gusto nimong mahitabo, Rico? Angay ta mapasalamat ti Rico pa. Ikaduha din higayon nga iyatang gitabangan. Liman ka? Gipahuam ta ni Attorney Jane og kwarta? Iyang personal nga kwarta unya ang bayad. Datadatahan ng upahan kada adlaw para ilang ikonsumo ni Rico o para ipanghatag sa mga bata. Asagod ka man ang kung anak pa. Nakautang nga sa di ay kong kabubuton ang itong hinampak. Tanawa ragod ka pa, oh. Imbes magpasalamat ka, mo pa mong isulti. Unsa yun di ay nakarakas si Rico at attorney. Padi na lagot mo question sa ilang relasyon, kung doon naman o wa. Ang importante nga gitabangan, tama o na. Nasolba ang imong problema. Yaw saman, buti mo ipasabot, di na lang kumusupa kung manguyab to ni mong animal. Dili na nakinahanglan pa. Ako na mismo ang mulikay ni Rico. Dili likay nga dili mo tagad. Pero akong ipaniguro,
Nga dili mo abot sa panag-uyab ang among relasyon ni Rico. Wa ko mo judge na langgahan ni attorney. Pero kung unsa man ilang relasyon, mo respeto gid ko. Oy, nindot na pagkasultian na. Pa, hinaot lang sana. Nga wa na kay kabuang nga buhaton pa. Kaysa sunod gani nga doon na sa kay buhaton nga palpak, bahala na magkabuhag mo ni mama. Pero musumbong lagi ko niya. Ila. Unsa kay nakaon ni mo? Nga naman la. Gipahatan man tagpaan ganinang sayo. Kini nay daghan ra ba ay? Naapa ko'y pang isnak unya. Unya, nanghatag pod sa mga bata. Nagpakaon. Oh, maayo nun. Mura man og nakadungaw. Nakadungaw? Saan sa la? Ay da, ano lang ko pangutana sa nakadungaw god. Sige na, mamainit na ta. Gitimplahan ng tikagda gatas. Kapi daw tato ako la. Murang sa tagbata ng gatas, oy. Stilan ay, bata na ba day nagkinang gatas? Nya, ano di man gatas mo ha? Unsa man na? Oh. Turmeric. Wow, turmeric. Unsa, ilista? Gusto ka ine? Imo na lang lala. Gatas li ako. Oh, sila. Nagpakaon sa mga bata. Arang-arang wa sino imok. Dolo ko be. Noy, ikaw man di ay. Modool kang ilaw sa. Kwan, kining... Rangkahan lang tikari ko, ha? O lagi noy, waka makauyo na ako. Mayo kay imo din ang itibanan. Pero basig makaingon ka nga, di ko magkabaong pasalamat sa iyong pagtabang. Pasalamatan ti kado. Kay di ba siya ikalimod. Nga kung di patungod ni mo, dili tabangan ni attorney si Ila. Ug ang bayad, rasyon nga pa ninyo sa imong apuhan ug anang mga bata. O noy. Swerte sa biyog kang pagkatawhana ka, no? Kay kon, wa ka makakaplag anang attorney. Hangtod ka noong tao, yabot na gihapon ka. Noy. Pero kung may bawaan tingali na siya tuloy bahin mo, kick out tingali dayon ka. Balik ka sa pagkayabot. Nga no din, noy. Unsa na ibahin ako nga, kung may bawaan ni attorney, kick out ko. Doon na di ko'y baho, noy. Doon na kayo niya bawaan. Doon na di ko'y baho nga imong nahibawaan, noy. Wa man tingali. Gawa sa baho sa mong ilok. Hoy, Rico! Ha? Si Ila yun na initawag na ko, ha? Uya, manto ka. Muduol ka. Di lang, kinaaman ka. Kung pa ka, muduol ko. Huwag kang naong. Ikaduhara ko ni mo, noy. Ha? Uy, nanawag sa attorney. Hello, attorney? Unsa? Uy, sige, muadto ko. Sige, attorney. Muadto ko. Di ako sa gawas. Polis ako. Kung unsa may iyong relasyon ng attorney, maundang ang kanari ko. Kung mabalik lang sa pagkauyamot, kamo sa imong apuhan. Ambot usay itawag ni attorney nga ni dali mo siya lakaw. Ha! Huwag ganit manang hidako, ganit istorya panunta be. Naminghoy man ka, nagsilos ka. Wa, uy. Unya, Pagid, uy. anong mura magkagnahog, no? Wa. Wa, manggod. Hoy, di man ito magisulti hay na. Nga ikaw na mismo ang mulikay niya. Wa ko malimot, anak pa. Excuse na ni mo. Nahibaw kung may pagbati kapag Rico Ila. Ni ananas kung pahat. Pero di ko musugot. Di ko musugot nga usa ka Rico lang ang imo unyang mabana.
Naunsa di siya, attorney? Nganong gidama siya din eh? Wa ka utot. Ha? Attorney ba? Wa ko magbinuang Rico. Gisakitan pag-ayo sa iyang tiyan si Don Marco karon. O giatiman na siya sa mga doktor. Doon na nato'y gi-inject niya para mugawas ang hangin. Hala, uy. Haplasan na maguna, attorney. Wa na makaila og haplas imong lolo. Haskang lagawa ni mga dato, no? Ako ni haplasan na. Kautot lagi na. Ready na iyang private room. Dadon na siya dito karon taod-taod. Ha? Iadnig yun na siya? Gasto-gasto naman siya mong dakoy. Haplas na katapal na, attorney. Insurance ra amo bayad sa tanang gasto, Rico. Mao nga ayaw ka worry sa gasto. Aw, inon. Attorney ba? Pero ang ako ba? Maayo ramang yun unta naghaplas kay panuhot raman na. Istoryahe unya siya, ana. Kay ikaw may mubantay niya. Ha? Ako? Actually, may personal nurse siya. Pero nihangyo siya nga anak ka sa iyang kiliran. Ngano? Aron ni pangutot niya, ako'y makahanggab. Mubaliban unta ko la kay wala kay kauban nini. Pero maglisod bang ko? Okay ra ko, oy. Mabalaka mong ka na ko. Dedto lang kasi imong amo nga dato kay iawat na lang sad. Unsa iyawat na ba? Makauyon di siya sa imong serbisyo, di tagaan kag bonus. Ay, haskang lawgawan ni mula. Uy, maamang yun na nasuot siya mong nahuna la. Uy, malay mo. Sige na, dali na diya. Pag binuutan yun ha, tarungag yung serbisyo ang imong amo ha. Paningkamutig yun nga, matagaan kag bonus. Wa malagi nurse. Ingon ni attorney na private nurse. Giatik naman kong attorney. Para ba ko makasuyog magbantay pasyente na? Ay, saon na rin ako eh. Rico, ikaw na. Ako sir. Dako as ini kwartuha eh. Napay salasit. Napay ref. Napay... Balik ka, Rico. Tuol na ko to. Okay, sir. Rico, salamat. Yamiyan ni Kagyan. Imo man kuno kong gipaanhi. Rico, apo, mahimo ba sa di pa kumubiya ining kalibutan na imo na kong pabation sa imong pagsangpit na kong lolo. Iyo pagsultian na sir. Uy, di pa ka mamatay, uy. Sakit kayo nga kong tiyan. Way sama kasakit. May gi-inject na nako ang mga doktor, pero wa man gyud. Sakit na gyud kayo. Shhh! Sir, di ta magsaba sa mga doktora. Nagtakog haplas. Haplasan di ka kay panungot ra na. Hawas lagi na tanan hangin ron. Mao ba? Sige. Kung makaayo nako, buhata apo. Sige na. Okay lo, haplasan di ka. Imo na kong gisampit og lolo. Salamat. Salamat, apo. Salamat. Huwag ka lang masayo sa kalipay na ako. Sa nga kong tiyan. Kadadlo. Haplasan di ka lo, haplasan di ka. Mawag tar lagi ng sakit ron. Haplasan di ka lo. Ay, kasakit. Ay,
Lolo, haplasan ti ka ha. Oh, ako nag-iblihan ang grapa. O niya na, haplasan na ti ka ha. Mawag ka lagi ng sakit sa tiyan lagi. Tawga, nurse. Narangin terkom. Tawga. Ayaw lo, kaya nisugod naman kung haplas lo. Huwag ka makapil sa hang. Itaw nga ako ipatawag ang nurse. Kay nadoble naman ni akong kibati. Sakit ug hang. Agwataha lang yun lo, agwataha lang yun. Huwag kang rin ang sakit ron ba? Magawas na kita ng hangin karon. Miarang na. Miarang na akong... Murag magawas na. Basta na lo, epektibo? Sige lo, ipagawas lang. Okay na, ipagawas na yun. Aron mawala ng sakit sa mong tiyan. Pero... Buhiin na lo, kagawasan mo naman ka. Pagawasan na ng daot ng hangin. Dili naman, hangin ang kagawason. Ha? Uy, dali, ano to si Arby? Asawa natin ka madali na. Hinay. Salamat, Apo. Salamat. Murag nahawas na ng soul sa kong ginhawaan. Ha? Uy, ipaklaro lo. Tingaligwa na kay mga tinayog at tay, uban pang mga internal organs diha kay napinugawas. Si Aw ka man sabdi ang bata ka. Pero salamat pag-usapa. Pero ang labaw na kong gipasalamat mo ang pagsangpit ni mo nakog, Lolo. Oh. Sa katapusan, imo nagyog kong gidawat si mong kasing-kasing. Daghang salamat, Rico. Oh. Ug madayon, ako nang ipalihog kang Attorney Jane ang pag-asikasos pag-usab siya mga apelyido. Ha? Uy, Ayaw pagbalibad sa gusto ni mong sadili, magdag ka na sa apelyido nga imperial. Ug ako nang ibalhin sa imongan ang tanan akong mga kabutangan o kwarta dinhi sa Pilipinas ug sa laing mga nasod. tayo palo ha? Time out. Ayaw ka bala ka. Akong irespeto ang imong desisyon nga sikreto lang una ang tanan hangtod nga andam ka na. Oh. Andama na ang imong kaugalingon, Rico. Andama ang imong kaugalingon sa dakong kausaban sa imong kinabuhi. Nakagawas noon dayon ng imong amo sa ospital. Bilib ka ayot to siya nimo. Aw, sobra pas bilib la. Late na kayo siya. Kahilak gud. Hala no, mauba. Uy, maayo hinoon. Unya, unsa man, wa katagaig. Oh, Unsa man ning sobre. tanawa. Jesus Maria Josep. Katagaan kag donas. Oh, Agay! Praise the Lord! Lord, salamat kay Lord ha. Ma-Lord man niyon ako. Lord, gabiyan na di ay. Pila man da. Murag daghan man eh. Oh, Lord. Lord. ipha. Silan ay, paipon pa man gid ko. Sulti na lang ko pila ni. 20,000. Ay! Jesus! Kada ko ini. Ay, tepa. Ay, dang. Ikitipig anak, kay kiyawan ko anak. Dagailan ko gamay. Gamay? Ah, Sige, 100. iti ka ko ba? 100. Kabino ang basada ng 100. O sa kalibo sa oy. Ingon magkagamay. Gamay. Pero di siya grabe ka gamay. 100. Bitaw la oy. Joke na oy. 1, 2, 3, 4, 5. 5,000 imo. Wow! Salamat po! Ay, da! Ayaw ko kagyag kila. Uy, iyo bidyo kong lokpon akong naong. Para ba tingali ka punot brush? Ay, kaysa ba? Aray. Aray, uy. Kana, buringog man ka. Nanotbrush man ko adjong siyang adlaw. Oh, less than a month, attorney?
Yes. In less than a month, ikaw na si Rico Imperial. Mauna ka na ang imong legal nga pangan. Mauna ka na ang imong gamiton nga pangan sa tanan nimong mga transactions. Less than a month. Oh. Well, normally, dugay gid unta na siya nga process. Pero, apo ka man ni Don Marco Imperial, mao nga ang dugay, mahimo yung dali. Attorney, may ipangutan na lang ko ba? Pwede? Oh, sure. Unsa man? Unsa ganitong less than a month? Oh. Wasag ka kay ba, attorney? Seryoso ka? Mao gid mo ipangutana? Oo, attorney. Imo ng assignment. Ikaw mo ipangita sa tubag, ana. Oh. Nganong ingon ana man imong tinan-awan ako? Sure ka, attorney? Di ko naman tubagon? Sure ko. Rico, panahon na nga makat-on ka og mga words og mga terms sa imong kaugalingon. Og dili kanunay nga ihungit nimo. Pag-research na kay part na sa imong learning. May pagwa na lang kamungutan na da. Usam gyud tuyo nila. Busy siya, wa siya panahon. Hi, Rico! Liya na ka? Kumusta si Attorney Jane? Hi, Ella. Busy ka? Di man. Nga naman unta? Yung lagi si Noemog, busy ka. Di man. Nga no di ay? Narakay pangutanan ni mo? Ipagutana nga makadungog ko ha. Di ko gusto anang hung-hung-hung. Kaya mo na namatyan sa itong Ginoo. Muto sa di ka ginoo, no eh? Sa pagtuon mo na ko, paluway, panggol ini. O, saan na may pangutan na, Rico? Kuan ba, kining... Kuan, unsa din ang less than a month? Wali ka mahibawa na! Haskan! Papagid, uy. Di maabtan ako sa kabuan, Rico. Mao din na. Salamat ha. Salamat kayo. Sige, arin ako. Maorto akong tuyo. Aris ako, Noy! Sige. Regards ko ni Attorney, ha? Hahay! Maori ito yung tuyo taon? Kaluoy sa ni Rico, uy. Nadungog tingali na niya nga attorney. Nya, wa siya makasabot. Nya, nauwaw lang siya papangutana. Maong nangutana gid siya nako. Sa tininood lang ila. Karon pa man sab ko may bawo nga mao di na ipasabutana. Unsa? Unya nga ni katawa mo kaganina pa? Nga nang imo magikatawan si Rico nga parehas naman day mo? Ganahan lang ko. Na? Law kaawa ini eh. Mauwaw naman nung ko may istorya niya. Nagsangpit na kog lulo niya atong hospital siya. Lain sa kayag mabalik ako pagtawag ng sir. Rico, Sir Lo? sa ko'y sir. Nganong na sirlo naman ko? Kuan, kining sir nga lolo. O ka na. Lolo na lang yun. Ayaw na pag-sir. Bitaw sir, kuan kining kiwawan mamang gid ko sir. Aw, Sir Lo. Aw, kuan. Ano malagay dito sa ospital? Sa yun ramang kaayo ang pagsangpit og lulo na ko. Lagi? Natinga sa gani ko? Tungod kay wag ka magunahuna og mga butang nga magkahasol nimo atong higayon. Ang unsay gidiktar sa imong kasing-kasing rang imong gipamati. Kung imo lang ginang batunan, Rico, ang pagpamati, unsay gidiktar sa imong kasing-kasing, dili ka magpanuko, pagtawat nako, pagsangpit nako, lolo. Oy, unsa may nahitabo ining Rico? Nagsige magtutok sa bongbong. Rico! La,
may gisulti ka? Wa pa. Pero sige manggod kag tutok sa bongbong. Unsa man, mupalit na kag TV para ibitay diha. Ha? Aw, abi na kung di ka ganun ng TV. Oh, wa gud ko mahangol. Pero kung mutan-aw sad ko. Sige la, sige. Palitan na kang TV. Pila man kabuk? Sabay pila ka buok, oy. Pila man di ka TV ang kinahanglanon. Di, osa. Basing ganahan di kag laing TV sa imong kwartos taas. Yates. Kahilas na sad nako anang kalaki, ha. Sa ato pa, usa lang yun. Ay, osa ra. Only one. Madunggan tag silingan na malibak ka na sadta. Kay hila sa gid kaayo na taana eh. Pero seryoso ko la. Palitan di kag TV ugma. Kanang dako. Uy, ayaw lang ng dako kay mahal. Di mo sa dako kayo, mga ano lang ba? Oy, o gamay na lang may bilens tong bongbong. O sige, mga ingani lang, ingani ka, ingani, ana. Kana. Murag okay. Sige, kana. Sige, palitan di ka. Okay. Oo. Rico, Nausap imong nauna? Katong yun dako? dili oy. Aw, Ang ako ba? Ayaw na palabi gasto dong. Tiguman ang imong sweldo. Humanunyaan ng tebe. Ayaw nagpalit og mga butang, ha? Pagtigom para sa imong kaugmaon. okay naman ko nala? Sabay okay, ay? Pagtigom, gyud. Pahimosli nga nagdawat kag dakong sweldo karon. Aron kon magmenyo ka na, dili ka daog-daogon sa imong ugangan. Di naman ko kinahanglan pa motigom na para sa akong kugmaon. Ug sa maobot akong pamilya. Singan? Nga no, God? Kay dato imong maasawa? Si Atty. Rico. Siya gyud imong pangasawon. Unsa man, oy? Tubag ako, nagkauyag mo sa attorney dong. Kamu na. Ayaw na pangambisyon na nung attorney la. May pag mga bisyon kag artista kay ni attorney. Singan? Nada siya uyab. Di na ta magiskot niya la. Kisa mahisgutan na to si Ella. Na, samot, nga angayan ka magtigam aron mong pasar kang imok nga matatubre. Sa ato pala, di gyud ko kapasar kung ako'y kwarta. Oh, di gyud kung si Ella mo gyud imong pilion, di gyud ka kapasar. Kay sa klases pagkataong imok, kwartahan gyud gusto niya mabana siyang anak ay. Time para gud la. Nakabantay ko ba? Saman. Nganong sino imok may atong giproblema nga? Di man na siya akong panguyaban. Singan, ay nansa ka man. Basta Pinoy, una mangyud na ang pagtugot sa ginikanan. Aw, wes! Panahon na la na usbon ang mga naandan. Panahon na sa kausaban. Panahon na sa kausaban. Makibaka, makikabaw, makikanding. Makiaraan. Aray! Aray, nukul mga loy. Nagbiniringog naman sad ka. Nagbinuringog na sad ka ay. Kanya hara initan kang imok. Bisag di katakore. Sige la. Timan ini ha. Moabot rang adlaw la. Nga motor ang laway ni imok nako. Awa niya. Congratulations, Rico. Karon, opisyal ka na gyud nga usa ka imperial. Welcome to the family, Rico. Lo, attorney, ato-ato lang yun ha. So, walay celebration? Ayaw anang celebration, attorney, oy. Dili ko ganahan nga may bawaan. Pwede raman nga kita-kita lang ang mag-celebrate. Ha? So, magpa-arrange ko para natong tulo, sir? Duta lagi la. Daghan na lagi pagkaon. Mo ba? Oo. Mao nang gipabring house ka. Oo. Sa man di ay. Lakas sa gid nimo lakas. Siyempre. Lakas eh. Pero mura man nagdili sa lin imong gidari ko. Mura man gipatoyo gyud order. Ay na lang reklamo la. Basta kay grasya na. Ay wa man ko mo reklamo oy.
Ni komentaryo raman ko. Ha? Wa man gyud ni mga iban. Pila man ni kaputahi nga kadaghan man ene. Uy, tagaan ako sa Marites ene. Unya, madto pa kas Lopez Haina. Ay, sus, pira naman ang lakto no kadora man, ana, oy. Hasta si Abigail, ako pong tagaan, kay maunay akong galuya, akong mga loyal nga mga amiga, si Marites, Rodriguez Baroro, kana si Abigail. Di gyud na manglibak nato. Nalipay gani kay na sila para nato. Mao nga, ako gyud na silang bahinan kung doon ay grasyang moabot nato, dong. Parehas ini mga sudan ron o nga imong gida. Sige na. Ikaw rin bahala na. Masakan ako ha. Sige. Ako rin bahala ene. Taong sang lula eh. Wadi siya kalibutan sa mga nitabo na ako. Pasalo ako la. Ngawa ti katugaan is tinuod. Ay. Di mga gusto nga. Makuratan ka. Mas malipay kung magtanaw ni mo nga. Malipay sa mga ginagmay nga grasya. Nga akong gipatagamtam ni mo. Oy, Day Marites Rodriguez Baroro. Kompleto. Oy, si manang sila ni mo, Day. Wala ko sa inyo, ha? Karon taon. Mula ka na ko. May ihatod lang ko ni mo diha. Lipaya yun niya eh. Ay, gamay na god ni Day. Basta ha, huwat ako ha. Wala na ko. Bye-bye. Lord, wako kay ba kung sakto ba niya akong gibuhat nga limdan na si Lula. Kung sayop man eh, pasaylo lang ko. Pero kasabot matingali ka nga na ako ning gibuhat. Kung kay ba gid ka, unsa kada ko ang pagpasalamat nimo ini, Lord. Salamat yun ha. Daghan jud kang salamat, Lord. It's time nga imo nang makita ang tanan nimong masunod sa mga imperial. Kuyawan man ko attorney. Ayaw kuyaw-kuyaw diha. Kay mauna gyud ni. Diyar na ako tanawon sa imong laptop attorney. Sa pagkakaron. Pero makita ra gyapon nimo tanan sa personal depende ra nimo. Oh. Here they are. Click-click lang nako ha. Tanawa. Kakita ka, ana? Kana. Naapa yun? Naapa. Kanang tanan? Ako na! Apiling building nga atong nahimutangan karon. Oh! Og dili lang kana. May mga negosyo pa sa Amerika ug Europe ang inyong pamilya. Nga karon, imo na. Tungod kay ikaw ang bugtong manununod sa tanang kaptangan o kwarta ni Don Marco Imperial. Sure, uy. Prank maning imo attorney ba? Dili ni usa ka prank, uy, Rico. Sukad karon, mausab na ang dagan sa imong kinabuhi. Di man gid ko makatuo attorney. Ay, tuo na lang sad good aron ta madali. Nakat-o na sa day. Actually, daghan kong nakatunan ni mo, Rico. Wa ka lang mahibaw, pero daghan sa kong lessons nga na-learn gikan nimo. Mo ba? Palanggit unsa attorney. Kadtong net brush. Ha? Mauna ni akong gamiton kung manlaba ko sa akong mga underwear. Ha? Oh my God! Ay, unsa naman ni atong gisgutan, uy? Balik ta sa imong mga properties, okay? Asa naman ta ato, ha? Ni apa? Kini. Kini pa gyud. Daghan na gud na attorney. Pilipinas pa ni, ha? Unya, ako'y muatiman anak tanan attorney. Yes! Na, more ni kamatya na kong gali attorney. Unsa? Grabe sad nimo, uy. Nagtanaw pa lang gani ko na imong ipakita na ko attorney. Nilabad na akong utok. O pa ganit tingali ka mo human sa. Wa pa gyud. Ni apay daghan, oh. Kini. Sure attorney, oy. Kini pa gyud. Lagi. Apil na. Yes. Kanang bangko. Yes. Diba?
Di ba mauman na ang atong giadto katong Yes. sa ato pa? Ako si tag-iya, anak. Yes. Ingon anak kadagan. Oh, no. Yes. Will you marry me? Yeah. Boy, ikaw yun ha? Happy yung ka makayes sa turni, ha? Magaan yung kabuang ni boy. Naunsa naman ning tawhana. Halos kada gabiin naman nga permi lang tulala. Unya mukalit og lakaw-lakaw. Unya mulingkod na sad. Unya mubalin-balin og pwesto. Ay, ako'y malipong kadugayan ini. Ay, Rika! Na, wag yun maminaw ay. Rika! La? Naunsa naman sad kadang. Mura mang kagikigwa. Ha? Grabe sa ni mula, eh. Tarong na nung pagkaon, higwa ni noon ko. Wa naman sad good ka mahimutang diha, God. Pila na rin ni kaadlaw nga nabantayan ti ka. Ngayon anak ka. May problema ka. Kung bahin na sa gugma-gugma, lakaw. Ado-adid ta. Balag masuko si Emok. Atak. Lugawa, gini mo lang, eh, sagsaon. Wa mong ko magproblema sa gugma la. Ang gugma ng problema nako. Bitola, kanang gugma, steady na sa nadiha. Say? Steady? Steady. Asa raman na ba? Sige, steady. Mura mo nagsakit. Nya sa mana. Ha? Kanang gugma, steady gina ha. Kung dili gugmaan siya man day na mo problema, oy. Wa mong kugi problema la. Ano mo problema man kung wa naman ta magkalisod. Laan na tayo sod permi nga itong pitaka, hasta imo. Permi na ta makakaon sa saktong oras. Nian na tayo vibe nga bisan gamay o simple lang, okay pa nis alright. Onya lagi ay. Nganong mura mang nahasal, may nakahasal sa imong nahon na. Ay, lain pa di ay. Wala ko makabantay ni mo ay nga nag-istambay sa gawas. Hindi ako ganahan la. Wala laing ipangutanan ako mga tao, bahay na yung atorni. O yabak kong nako. Agilain. Di sa yun sila mapulang, sigpangutana. Ay, maubitaw. Ambot sa ng mga tawahan na ay. Mura naman nood ng mga artista ni sa torne. Shala! Oy! Shala! Agoy! Shala! Kinsaron! Kinsaron na! Sinang islat la. Islat! Isyat! Ay, isyat! Ay! Isyat! Sumatuyo na babayanan na ako nga kaaway man na! Shala! Atuan lang la. Murag importante ang tuyo. Ay, di ko ay! Ikaw lang ang gusto ka dito. Ikaadta. Siya kay nasod sa utok anak niya nga. Niyan mo ng orasaran? Ako lang dahil nga ito bangon, be. Kay pati lawon ko ni Gwitik. Ako na lang. Kuyawan ko ng imong witik da. Tuwan na. Oh, Sa mataya. nang huwa mong 500. Nuhod lang ko ng gatas niyang apo. Niya imong gipahuwam. Oh, Ano ang imong magipahuwam? Nga maayo man kayo na mulibak na ta. Maubito na akong kikabugno. Kay sukad ko no nga nakakabit kag abogada. Ni asinso ta. na pasagdil lang ko ng mga istorya hala. Di ba bito na tinuod? Pero kung sila mo sulti, murag tinood. Motoo ang mga tao. Nya karon, ari na sila mo dagan nato. Bugo og mga fes. Wala di laing kapaingnan la. Mao nga, balag mababaga. Misuway lang yung para sa iyang apo. Inga na sabi ito na sa una la, balag mababaga ta. Basta maluwas lang sa problema. Noon. Pero lain mong good kaayos isyat. Sige na lang la. Makaton na lagi na. Main lang to, makunahon na siya nga. Ang iyang gilibak, mao'y nakatabang niya. Santoson man sa daay kadang Rico. Ha? Santoson ka. Lugawag, yun mo lang. Ibig saon ka. Nala, sige. Dili na lang ko dumtan, dili na lang to na ko dumtan sa isyat. Kana. Kay tingalion niya, masantos ka. Dili niya ko ni mo iampo. Naga.
Chismoso ginis papa da. Ni apigod na mga nagtapi. Magsano si kay chismis ay. Pa! Hi. Oh. O sa inyong istoryahan nila ni nang isa? Chismis na sad? Si Rico, pasikat na sad. Nagpasikat? O, napasikat. Ay, nagbubuha ang baba ng isya. Panagilon sa mga tao sa kabuutan si Rico. Kay gipahuam gyud siya 500 gabi eh. Unya, pasikat na ina. O, sa baliyay, ha? Naibaw ko siyang kaaway na siyang apuhan. Nga iyang gipahuam. Sa ato pa, nagpasikat siya. Aron ipanabi gyud siya sa mga tao. Nahibaw gyud siya unsa katabihan si Isyat nun. Di ba? Hala, grabihan ni mo pa, uy. Nitabang ang tao imong ingon nga napasikat? Grabihan ni mo utok pa, no? Hoy! Eh, kung yun na pagsulti ila, nahibaw ko. Mulaban sa atong Rico. Ingon kay muli kay niya. Pero lahian mong gisulti sa imong gibuhat. Kaya sa ba akong gibuhat pa? Ha? Tanong ang tubag, ha? Taparong sulti ka ron. Ako na naparusta, Noy! Ako na lang, Noy! Ako na lang! Ako na naparusta! Ayaw lang si Ila! Aray! Aray! Mo bang kong gitinuod, Noy? O sa balay, ha? Nagtuo kang di tiyak yun doon? Sakita, oy! Grabe na gid kayo ka pa! Grabe na kayo ka! Ila! Hoy! Hay! Unsa? Maoka na ako nadawat nga report gikan sa ilang lugar ni Rico, sir. Doon na naman ko'y eyes and ears dito. Pues, pailhon ko ng tawhana, attorney. Paninglan ko ng tawhana sa iyang pagtamparos sa akong apo. Gawas diha imo! Gawas! Kahimuon ko ng bahog-bahog ang mong dagway! Kahilas na nimo makatampano sa akong apo, ha? Unsa, ikay nagpakaon na mo? Bisan sa among kapobre mo, wa mi mangayon nimo kanahanag ka. Mupalit pa mas inyong bikire, bisag ngilad kay kagbatasan. Gawas diha mo! O sa to sila! Himuon mong bahog-bahog akong naog! Suway! Tanaw itong kisang naog unang masahon! Hilas! Paunsa ba? Upatol ka ng sela? Naunsa ba taon ka, uy? Mura magkagway kalipay, sige na magkapangitag gubot. Nagkasama ka kang tinuod, na ba sa kuman ka? Ay, hala. Hila! Wato na ko tuyo, ha? Wato na ko tuyo, ha? Hilam di ay! Wa ni mo tuyo, ah! Kaklaro itong imong gitukmod si Ila, ah! Unya, wa ni mo tuyo, ah! Dagway, bayan ni mo mo! Bayan! Sulte! Isumbong di kang mama, ha? Isumbong di ka! Wa na lang unta ka musong dito la. Namong na to sa Ila noon. Asa naman kahato karon. Ay, but lang. Basta kanidagan man to palayo. Naghilak. Paminaw na ako mulayas to. Unsa naman ni imok la, oy? Mura man nagway kalipay. Mupaulit na lang unta tos ng Vera. Aron malipay na sino imok. Mao tingali nga sige lang init ana yang utok kay wa mo siyang kiliran niyang asawa. Ay, mabeta nga to atos laing nasad manarbaho si Vera. Aran malayo na niya kay ngilad magkigbatasan. Ay. Di gani na mag-usap sino imok la. Di malason gyud na siya. Mauni ang akong nakuha nga information, sir. Og sigon sa record sa assessor's office, way mga titulo ang mga yuta sa ilang dapit. How come nga nakaloon sa bangko ka ng tawhana? Nga di man di ay title ang iyang yuta? Actually, ang bakery gyud mo iyang collateral, sir. Okay. So, may mahimo gudi ay ta para tagaan og leksyon ka ng tawhana. Of course. Doon na kaayo, sir. Sige, attorney. Ikaw ni bahala. O gusto ko nga unahon gud nimo ang pwesto anang imok.
One, two, two, one. Pastilan, Rico. Pastilan. Unsa man la? Ano man ka? Baragod, asa man na imong saging? Na, wa ko makapalit, oy. Nagkagubot na ng mga tao sa gawas. Gipalit na ko nun ng tibuok sityo. May tag-iyanan eh. Ha? Uy, Ang nakapalit, kay unahon ang daplin sa kasada pagpapahawa. Apil ang ilang imo. unsa? Uy, hala. Ay, paita. Bago pa ganit ang nakapatukod gikan na sinugan, papahawao naman noon ta din ay. Pero, buong pa nila, madugay-dugayan pa kuno taning aning interior. Unahon lagi ko na ang tuas daplis kasada. Luyagon lang ila la. Unya, asa mas lapayo ini? Oh, kwatahan man sila. Makakita na sila kabalhinan. La, tempa ba? Ipauli na ba si ila sa ila? Oo, ni pauli naman. Nakakita ko ganin ng buntag. Nitabang man siyag bantay sa bikira. Makabalhin yun itagpuyo ining kalakiha la. Kaikog na ko sa imong amo dong ay. Siya man kahay ni gasto ini atong bahay, no? Pero ano gun kaayo ang iyang gasto? Pero dugay pa magkatahilabtan din nila. Ambot lang. Paminaon lang ni Nato. Bawal lagi dako kayong problema ron namo sa mong barangay attorney, sa mong lugar. Doon na lang tag-iya ang mga luna nga among gipuy-an. Dugayan na ba namo diyang dapita? Uy, sukat pagkataon ako. Diha ni nagpuyo. Si Lula sad, diha na kuno siya nakamat nga nubuot. Pero mao lagi. Pait kayo kay sing ana lang kasayon. Nari mo kalitugtunga nga mga dato nga maoy mao ni tag-iya na. Paita eh. Unsaon? Nga dili man titulado ang mga yuta. Wa man magbayad og tax. Mao nga sayo na gyud paliton. Di ka makatabang na mo na attorney. Oh, Rico. Makatabang jud ka oy. Kaya bugado man ka. Makita jud kag paagi nga dili madayon. Napalit naman na, Rico. So, dili na mahitabo nga dili madayon. Luya ko din na mo. Nganong apil man ka? Nga anytime, pwede raman kang mubalhin sa mansyon ni Don Marco. Oh, Pwede ra gyud kang mubalhin anytime, Rico. Bisan karon dayon, pwede kaayo. Unsa man? ikaw attorney ba? Salig raman ka nga nanadayon mi kabalhinan. Ang ako manggod ang ako ba ang mga silingan na mo? Ug kami mismo ni Lula, di biganahan nga mubi atong napita. Okay. Maghuwat na lang ko kung unsa imong desisyon. Tabangin lang ko bi attorney. Labi na silang ilaw. Unahon man kuno sila sa pagpahawa. Kaya unahon man kuno paggamit ang dapli sa daan. Dili ko mo sa Rico. Pero tanaw na to, unsay akong mahimo. Parihot ang tanan nga apektado ining hitabuan. Tuaron si Rico ni Atty. Jane. Misuway to siya hangyo kung iya batang katabangan. Pero wa ni magpasabot nga makatabang gid siya nato, ha? Magampo lang ta. Di ba, unsa man ni? Uy, ano lang tabo ko mo din ha? Wa namang may physical distancing inyo? Oh, waro mong sulubog nga mas ang uban. Bi. Distansya. Ay, nanghangyo lagi na sila Rico nga magpatabang ni Atty. Jane. La, di daw gikan ni attorney. Ingon siya nga, di siya mo pasalig na to kay napalit naman kuno ni. Pero tanawon kuno niya, unsa iyang mahimo. Mao ba? Tabangan nila to kampoy. Nga, may mahimo si attorney para na to. Unsay atong buhaton, sir? Di lang una nato sultihan si Rico nga ako ang nakapalit sa ilang lugar. Okay, sir. Pasaligi sila nga ang daplin sa karsada pa lang ang gamiton, particularly ang area nga nahimutangan sa bakery o bahay ni Sosimo, ha? Okay, sir. Tuod, attorney, ayaw kalimot paghatag og compensation sa mga affected families. Apil sila si Emok, sir? Apil.
Kay bisan doon na sila'y madawat ka compensation, dili gihapon kini ikalipay adtong dawhana. Okay, sir. Ngano kay pa? Ang mga taga-sood ba? Pwede paya! Kay, di pa man sila hilabtan. Wapa ko ng plano ang nakapalit sa interior. Kita rin din his dapis kasada ang kiapura pa pabawa. Matay mahimo pa. Katungod ba na sa tag-iya si Yuta? O bitaw, pero ilang hunahulaon nga mawad ang tagpanginabuhian. Labi na yun kita. Kaya tagaan tayo ng 300,000. Uy, padako na na, uy. Makita na tagbagong kapuyan, ana. Nya, kakita. O yung bikir eh. Oh, magita tagpwesto nga kaabangan. Bisit kinang ra. Oh, ngano na apil naman sa Sriko? Haniguro naman sila gila, ha? Nagpatabag ko siya atong kabit ng abogada. Ha? Nganong, wa man ta apila, oy? Hala pa, uy. Huna-huna pa na atadapins dan. Natural nga mas interesado ang tag-iya sa yuta din para negosyo. Kunya ano si Rico may mo basulon? Glita maghuwat nga ipademolish ta pa. Mamahawa ng tangdaan, araw na tayo problema. O sige, pagitaw ka itong kabalhinan. Dili kayo mahal o niara sa syudad, ha? Ha? Nood ka, attorney? Imos na tabangan? Nga makakita og kabalhinan. Nga dili na kinahanglan og down payment og barato ra ang monthly. Thank you, attorney, ha? Magpasalamat ka ni Don Marco Rico. Iyan ang idea. Nahibaw man gud siya nga bothered ka sa well-being nila ni Ella. Mao ba? Kumusta, apo? Sir? Lo? Huwag ka pagod gihapon maanad, ha? Grabe kaayo ang iyang adjustment period, sir. Sir, Lo. Salamat, ha? Ako na siyang gisultihan bahin nila ni Ella, sir. Bahin sa bahay nga imong gi-offer. Salamat kayo, sir. Lo. Nahibaw kong apektado ka sa nahitabo nila. Ug di ko gustong mahasal ko. Salamat, Lo. Oh! Finally! Nakalitok ra gyud ka. Di ko gusto nga may makahasol sa mong una-una. Labi nagmangingon-ana lang ang mga butang. Sa ato ba? Ikaw di tag-iya ang ilang balinan? Kita ang tag-iya, Rico. Oh. Pero di ko gusto nga mahibaw sila bahin ini. Uy! Sure, sir. Lo. Di jud ko manabi, ana. Ako rin bahala sa tanan. Akong akong papasalamat, Lo. Way problema, Rico. Basta para nimo. Akong buhaton ang tanan. Labi na kung daog-daogon ka. Oh. Kung nahitabo pa nga dili anak adtong imok ang babae nga imong nagustuhan, di mahitabo nga maitanyag kong tabang adtong tawhana. Wa gyud ko malipay siyang gibuhat nimo. Wa ko malipay siyang pagtamparos nimo sa ingon ana lang kasayon. Oh. Nahibaw ka na, Lo? Kinsa ni sulti nimo? Kinsa, Lo? Ugon sa ibot pasabot ninyo. Ako ang ni-inform ni Sir Rico. Ganong kibaw mo sa kuno ka, attorney? Kinsa may ni chika nimo? Si Lula? Dunay daghang pagi sa pagkuhag impormasyon, Rico. Dili lang kay usa lang ka source. Hinoon. Kwartahaman mo. Ang imposible, may himong posible. Pero, time pa sa... Murag na anak ko idea ini. Unsa ka na? See, sir? He is beginning to think in advance. Migawas na gyud ang imong pagka-imperial, Rico.
Sige. Isulti unsay na si muna-una. Unsay tan-aw nimo ining mga panghitabo karon? Rico? Ikaw ba'y mipalit sa mong mga yuta, lo? Nakuha gyud nimo. Nakuha gyud nimo, apo. Ingon anak jud mo mga dato, no? Feeling Ginoo. Rico! Sir, It's okay, Jen. At least, niandar ang iyang utak. Og nalipay ko ini. Nalipay kay ko ini. Grabe ha. Tuwa ang raming mga pagbati sa pobre. Wala sila may bawa unsay among pambati. Okay raming lula. Kinama sila nga musagot na mo, bisan unsang rasa, pero ang among mga silingan. Wa sila may bawa sa kahingawa karon sa gibati sa kadaghanan. Basta para nimo, akong buhaton ang taon. Huwag kumalipay sa gibuhat atong imok nimo. Huwag kumalipay siyang pagtamparos nimo sa ingon lang kasayon. Iangin niyang uban tungkol sa kalagot niyang ni imok? Iangin niyang tanan? Hoy, Martinay! Hoy, napakapatay ka! Oh. Ay, kaya! Kuanggol ng mga tawana. Ganian mo ko nagsubay sa motorcycle lane? Oh, yun na. Bagay nga, Lord! Naglakaroon na ituod ko. Nawag ni ko ang motor. Tok, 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 chick. Kumusta ang imong lakaw, oy? Wa makitingog-tingog. Kilot sila, inom sa ko. Oy, anong mura magkagnaoghan? Basta kayo mong t-shirt, oh. Lupig pa ni mo yung nagbaklay. Nagbaklay bitaw ko la. Huh? Nga nung nagbaklay man ka? Asa day mong motor? Nabilin sa trabahoan. Nga naman, naguba? Ah, dali agad magguba. Dagway na day gaayo atong motora. Di ba, brand new man itong pagkapalita. Nya, nagguba tayon. La, wa mo kumingon nga nagkuba. Ikaw na ba nagpatuyang diha? Ah, anya nga nang wa man ni mo gamita, be. Ambot. Siya yambot. Tarong ni ko, ay. Wayaga la. Nawa ko sa kong nahuna. Nagtugan ni kong nagmotor ko. Kung wa pa ko businahig maayo sa ubang nagmotor, nagtuod yung kong nagsakay kong motor. Wala, oy. Pagtarong Rico, ha? Unsa man, nagtama. Nisod na kagbisya. Baguhay ka lang gani nakatrabaho og tarong apil-apil na din ka ng bisyo-bisyo. Grabe sa di mula, oy. Anong abot mong taong ka nagbisyo-bisyo? Nga nang waman kasi mong kaugalingon, be. Naunsa man day ka, be. Naglagot ko ni Don Marco. Kinsa man na. Wala gyapon ka kailang Don Marco la. Siya ang amo ni attorney, nga ako na sang amo. Don Marco de ito nga siya. Pero, ano sa ko mong kaniya? Hila sa god ni mong lagot-lagot man kasi mong amo. Ayaw ni palabi la ha. Ayaw ba ajud. Pero siya ay nakapalit sa mga yuta ni. Unsa? Lugawa lagi la. Uy! Safety na data. Otro man sa di ka la. Oh, si otro. Nasuko ka na ko? Angang. Imo ramang kaugalingon imong ginahuna. Dong, daotan din ng manghuna-una sa itong kaugalingon. Ha? Dong Rico? Sa din ng mortal. May perno gidetaan na. Apil ba na sa 10 Commandments? Ay, di man nasayop la. Pero kung imo na lang sa kaugalingon imong palabihon, unya wakay paki sa uban. Di na maayo. Kansa may gaingon ni mo ana in town, oy. Kaya akong lubagon ang liog. Ngano, kanang uban, naghuna-huna na nato. Ha? Isig pa ning kamo ta din niya, oy. Naon siya man ka, oy. Di na lang ka magkalis la.
Musa ka na ako kay labad akong utok. Sige, saka dito kay wasan ko sabot nimo. Ay. Ay. Luya gid sa mga pobre sa. Duaan na Diyos mga dato. Liman ka. Tungod sa pagtaparos ninyo imok na ko. Papastanan eh. Wa man maabdi ko sa simana. Ngiga. Nikatawa pa kay ko kay nakaapas ko. Nigawas na jud ko no ang akong pagka-imperial. Pwes, dili ko imperial og kasing-kasing. Kay maluoy ko sa akong isig kapobre. Unsa ka Rico? Mangagit ko ka nako. Oh, Able! Samang ka. Di ka mga ble be. Atubang ako. Ayaw ko hagit-hagita. Manghagis ka man. lagaw asining lula. Oy, filler man kayo ni. Able, heko! O lagi, mga blin ako. Hagis-hagis. Ayaw ko hagis-hagis ha? Habi ka swildado ka naman, imon lang kung sayan-sayanan. Ha! Ayaw ko gignanirik ka. Para man di ka sakripisyo ka ni Anto. Para imo lang ko gignanirik. Unsa man gala? Uy, wa man ko masuko nimo. Si Don Marco may akong gikalagutan, di man ikaw. Filler sa gada. Sigurado ka, hindi ako mo imong gikalagutan. Lagi. Oh. Lagawa dyan mo la, oy. Diretso ba yung kapanghasmbag na ko, oh? Yung pa ko nakaurasan. Mura yung kag iring. Ang nagtuo man kung ako'y imong gikalagutan, be. Pinadamar ba kaayo? Wara ba di ka sakripisyo eh, una para ingon ko ni mo iniriko, ha? Wa kaayo kakuha. Katawa lang ka na. Kauga. Imo na kong ikauras. Pahiri lang ko naghaplas, gamay na kay na. Ambot, di mo lula. Pasensya na gyud ila, ha? Maro yun ay natabang namo ni attorney ninyo. Nga makita magbay nga, kabalinan na yun. Gano pasensya man, uy. Kadako na ng tabang na mo, Nya, mapagi down payment. Ang amo na dawat nga 300,000. Magamit pa na mo sa lain. Madaon tingali na namo sa bagong pesto sa bakery. Mangita may anig kapistuhan. Ano masagod nga, gilagtan man mo. Maayo naman unta to ninyong kanayong pisto. Ay, manguta na diyon niya akong attorney kung unsi tukuro na ninyong pisto. Kay ba sa attorney? Ha? Makapangutan na tingali siya, uy. Kay baon na ka, mga abogado, na mga correction. Swerte hapit ni mo ni attorney, no? Swerte kat kayo kaniya. Oo, swerte yun kaya ko. Kadas ama sa mo magminyo? Ha? Unsi minyo? Dito o jud ay kas mga chismis na uyab mi. Unsa? Ayaw na lang sabgog tinay. Di lagi. Di mi pwede magkauyab. Ha? Nga naman? Igsuon mo sa gawas? Mura masagag si Lula, eh. Kuya, kayo maabta ng utok ba? Ila, tomboy si attorney. Di siya maibog laki. Ha? Sure ka? More pa. Hala, uy. Nasakit ko. Mao nga, ayaw na pagsilos niya. Ha? Nagsalos na ko. Patuyang man sad ka, uy. Oh, wadi ka magsilos? Sige. Tagain na lang ko si mong number, be. Ha? Tagain na lang ko kay nagpadung na ba imong papa. Napalay ka istorya. Musibat na lang ko daan samtang papa siya.
Number na yun. Number pa. Niga, diskarte ba na yun? Pa, sugod na sa taha. May hapon, oy. Sabay kayo sa hapon, nga naam ka. Di ka ito hana na. Abi kay dako manugi katabang na to ang uyab nga abogada. Sayo-sayo no naman taan niya. Pa, wa man ni manghilabot si Rico nato. God, ganong manggid ka. Pasag di ko ila, ha? Saan? Maglalis sa puta? Tunin to hala? Ha? Ila, ayun lang pakilalis mo bapa, El. Manaparos sa sadya na. Di na ba ako muhagad sa akong kagalingon? Ano dudungol ba kang ila, ha? Usap ni tuyo ni mo niya. Wa lang. Panamilit lang kay pamahawa naman mo din, Mauna. Di na mo kaangay mangigi ni Rico. Kay di na ba may magkitag-usab. Kay mamahawa naman ta din Ila, ayos anang di na magkita usab ila. Uy, magkita pa sa tao, uy. Nga mamisita ko sa inyo. Kung karang inyong bagong puyan. Mamisita, bagaan mo now, no? Imo pa ginagisulti na sa kautubangan. May na makadungog yung kanoy. Aron di ka matinga kung maadto ko. First date ka pa na yun. Adto na mis gawas. Malibal ka dyan. Ayaw pa! Ayaw! Nag-ipanood naman ka! Pawa rin ko, ha? Pawas ko tubangan. Okay, Noy. Balik ko sa mong likpag, Noy. Malibal! Polis ninyo! Pauli! Rico, pauli na lang, Bi! Pauli na lang! Pauli na! Kahilas gud ang tuhana. Wa siya maguna-una nga kung dili patungod nimo way attorney Jen nga mitabang nila ron. Ha, pagkabagag naong gyud. Sagdi na siya, eh. Kung saon, nga anak mo gina siya. Swerte lang gyud siya nga butan ka. Kay ako pa iyang gikaatubang na manghilamos gyud siya uwaw. Kuya, wag yun yung mga sinultihan la, no? Liman kag manghilam usog uwaw. Unsa mo sa paghilam usog uwaw la? Sabad diha, oy. Ikaw saba, ikaw na do. Naginuton gina nimo nga akong gipanulti, oy. Ang kuya, mga kag sinultihan. Tugkarunon kayo ba? Karonon. Lagi. Ay, Rico. Imo lang gid kong gilingaw-lingaw, no? Para mahuhaan ning akong sapot. ang la, isog naman kayo ka. Kung dato pa sa tingali ka, yun sa naghahanan ni mo sino imok. Aw, kung dato pasad ko, ipasalbid na nako si imok. Ha? Kuya, wag ni mo kung ikay mo dato la. May di na lang ka madato la, oy. Sus! Paokya bra gani itong ako. Hey, makalagot manggod kaayo. Gamay ra gyud kaayong iyang pananaw nimo. Puwerte gyud na siya nakaminos nimo. Sige na lang la. Nagtuyok masang kalibutan. Makaamgor lagi na sa imok. Makaamgo ka ng kanahan nga bogo man na. Gabi agod ni mo la. Ngayon nagkaingon ko kang bogo sino imok. Classmate mo? Dili mi classmate, dili. Pero nahibaw kong bugo na siya. Kay lower section man na siya. Ikaw la ha. Mujudge ka ha. Di ba ka huwis ha? Wa ko muhukom. Tinuod nang akong gisulti nga bugo siya. Classmate na siya sa akong igagaw, oy. Og nahibaw ko nga siya pinakabugo sa ilang klase. La, ayawan na la ha. Bati na nga. Oh, I know. Bati bitaw. Dili unta angay nga hisgutan na. Pero tungod sa bati po niyang batasan, di gyud na nako kalikayan. Mura man og balagtasan. Aw, di lang gyud ko hilabtan. Kay ako gyud siyang panitan. Wa na gyud makalupig ni mula. Wa na gyud. Attorney, sultihin lang ko bi kung sa inyong plano sa pwesto ninyong imok. Wa pa'y final decision unsa ito ko dito. May idea ka? Makasugyot ko? Nganong dili man. Sige. Unsa may imong nauna-unaan? Kuha na, attorney. Kining building nga paabangan. Aron pwede na sila moabang sila imok para ato ra gyapon na bikiri. Nice. Sige. Ako nang ipaabot kang Don Marco. Kung mahimo, tagaan og priority ang mga taga didto nga moabang sa building. Unya kanang dili kayo mahal. Unsa ka kun kamo ni Don Marco ang magsulti?
Di sa ko makikita ni attorney. Nalimot ka nga, may obligasyon ka niya? Ang pag-drive niya paingon din, Naman siya ilaing driver. Okay, sige. Dili na lang ti kapugson. Og ako dayon ning ipadangat niya ang imong suggestion. Good. Actually, it's an excellent idea. See, attorney? Nagsugod na siya siyang trabaho nga wa siya makabantay. Murag nagkanindot ang mga panghitabo na. Maogid, sir. Wala siya makabantay nga part na ni sa iyang responsibilidad ang iyang gibuhat karon. Wag yun ay kumasayog sa pagpalit sa maong dapit. O sa gusto sa dili ni Rico, siya ang mumanage sa maong area. Ug nagsugod na siya karon. Nalipay ko sa mga kalambuan karon o sa kalambuan ni Rico. O siya may gitapok-tapokan ining mga tao. Ay! O siya'y balita. O siya di inyong giistoryahan. Ay kanang gitukod ba? Paabangan di ay na. Unya, tagaan ko nog priority ang mga taga dinhi. Murag doon na ni pisto sila si Imok diha para silang bikiri. Pero mag-abang lang lagi sila. Mao ba? Kinsa papan ko nulaing mo abang. Muabang tadong Rico, ingnas attorney. Unsa mo mo negosyo la? Ang imong mga trapo? Oh, pwede raman na. Dili na ko magsuroy-suroy kay mga tao na may muanha nako. Pwede man guna nimo buhaton din nilang karon la. Magbuta lang ka diyag sign sa gawas nga trapo balikya. Pwede na ka di mo suroy. Dindot manggod ng doon na tayo pwesto dong. La, ay na lang ana la, uy. Labad na nas o. Dinhi na lang ka. Himuan ti kag sign. Magpa-print ko sa opisina ugma para ibutan diya sa gate na tong gamay. Ay na lang, uy. Ayaw na lang. Naibaw naman bitaw ng mga tao nga namaligya kog trapo. Mutol-tol naman na din, Naara man ay na. Low lagi uy. Salamat, attorney. Nga imong gipamina akong gisugyot. Si Don Marco ang pasalamati, Rico. Ikaw na lang ingon niya, attorney. Kaya nga naman diya, kung ikaw mismo'y musulti ka na ko, Rico. Oh. Pero, wag ko magkinahanglan nga imong pasalamatan. Gani, ako pa ang magpasalamat kanimo. Ha? Salamat sa mong idea. Maayo kayo ang imong idea. Imong gilangkob ang duha. Negosyo ug pagtabang. Negosyo sa tumbahin, kaya ito mang paabangan. Atong paabangan ang maong building ug pagtabang sa mga tao dito nga gustong magnegosyo ug makabatog pwesto nga desente pero dili mahal. Oh. Karon mangutana ko nimo. Unsay imong plano sa mga pwesto nga gi-occupy paghihapon karon sa mga taga dito? Akong plano? Oo. Nganong ako man? Rico, puslan man nga ikaw ang utok sa building nga gitukod karon dito. Ikaw lang say plano sa ubang pwesto dito. Oh. Come on, Rico. It's your time to shine. Paghunahuna og maayo nga idea para ditong dapita. Oh. Kung ako lang mabuton, ako na tong ihatag sa mga taga dito. Rico, Lisod no. Pero nangutan na manggod mo kung unsay akong plano. Basta kay para nako, mauna akong gusto. Sige. Kung mo na imong gusto, ato nang i-donate. sir, Liho ka dayon ng mga papilis, attorney. pero dili pariho ang sukod sa mga luna, sir. Dunay uban nga dagko ra, og dunay say uban nga gamay ra. In fact,
Usa ang ilang pwesto ni Rico sa may pinakagamay nga sukod, sir. Mao ba? Sure ka, lo? Imong i-donate? Mao may imong gusto. Pero kinahanglan nga usbon ang sukod. Kinahanglan nga mas dako ang inyo. Ayaw lang sad, lo. Ayaw lang sad. Okay ra nang parehas mintanan. Wa nang mo labaw. Wa say magkuwang. Kanindot gud anang balita. Ay, sa ato pa. Mudako-dako pa dayon ning ato dong. Mao na la. Mudako-dako na unya nga atong lagwerta. Di lang ni nato padak ang atong bahay ko. Ang lagwerta na lang. Unya, kanang atong silingan diha, maiba na ng ila. Aw, ana gyud. Hala, masuko na sila. Masuko gid sila. Ihatag na guna. Ayos labig papahuhaon sila. Ayos ka na, na. Buotan sabay nakapalit sa tong sityo, no? Nagkatawa din ang panggol nga Rico. Pa, ayaw na lang good anak. Kung di ka kasultig maayos sa tao, no? May pagdi na lang ni mo hisgutan. Ha? Tuo di ay, sunod si Mana murag, maumanhuman na ang building. Makapwesto na niya ta sa tong bakery. Aw, kinahanglan nga mas dindot karon atong bikiri, ha? Kinahanglan nga class na ning tan-aw kay bag-o na gud ang building. Okay pa, mag-contact na ko og mo design sa bag-o na tong bakery. Wow! Wow, kabibo ini. Maintag mo ani ang tag-iya. Oy, aron personal gyud ta makapasalamat niya. Liman kang kita pag yung taga dinhi ang bisita sa inaugurasyon. Ay. Dingawas mga tao la, oh. Angang, kadagan na magkaon. Pwede man ganin tibok barangay mo kaon, ana. Ay. Hi, Nansala! Ay. Hi, Rico! Oy, dahila. Ay, pagkagwapagod ni mo, day. Ang ngayon kay kasi imong gisulob, oh. Misamot kag kaputi, day. Salamat nang. Uy, hapit mo sa mong bakery, ha? Dala may giveaways nga pan. Ay, di lang imo adto day. Oy, kay banghagan unya mi sa imong amahan, maguba unya ang kanindot sa okasyon. Unsa man ang bisigi ug hangad sa imong papail? Oh, uda. Oh, naana siniduol niya og naghangad na sad oh. Oy, unsa man ang ilang gihangad-hangad? Ay, angan, good ining building nang. Mao tingali ni pangan sa tag-iya, Rico Imperial. Ha? Oh. Sangay pa gyud ni mo dang, Rica. Oh. Oh, asa-asa nagikagupta sa mga bata. Hala, namoy nang hatag og ice cream? Dili mangayo ta. Sige, sana. Dili ka, Rica, dili ka. Kamo lang la. Dali lang. Ilang gawo. Ako dengan ang gipangan ining building. Oh, kinsa man ning... Oh, si Lolo? Oh. Hello? Hello, Lolo? Eh, Lolo, kadiyot kay mo palayo ako. Dito magtungo kay sabak kayo diri. Kadiyot gamay. Okay, Lo. Okay, di na kayo sabak din eh. Gusto yung gisulti? Bagan akong goso. Mukaon sa ka ini nga ice cream na. Ay, oy. Kalami ra ini. Labi na kay uway bayad. Lami yan. Uy, hain naman to sa Rico. Wa naman sa iyang puesto ganina. To ana ay. Naikastorya sa phone. Uy, kinsa ka na ay? Dansala. Unsa man day ila? Naday ko ihatag ni mo nang o. Kuha aday na. Unsa man nang gilokot nga papel? Raffle? O kalingawan ka nang uy. Ako ng number nang uy.
Ihatag niya na palihog ni Rico ng... Amira! Ay! Wa man gyud kay boto, hanak ka! Naunsa na ni nga akong ice cream mo! Hilamos na! Nagsalo! Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Pobreng milyonaryo! Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores, ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Laing dalik kanato sa RMN Drama!